Imo bang gibiyaan ang imong kasalanan nga kanunay kanimo nagasamo sa mga panahon sa imong kinabuhi, sa kasing-kasing mo pasudlan si Jesus, si Jesus, si Jesus. Nagmahal kanimo og mapasaylo, si Jesus, si Jesus. Bisan unsa ka pa siya way gipili, imo bang ikasal nga imong ikatubian, lunan sa sala nga imong gipasan, siya andam paghatag sa imong kapasayloan, kay siya sa krus kanimo nagpaanto. Si Jesus, si Jesus. Nagmahal kanimo og mapasaylo, si Jesus, Jesus. Bisan unsa ka pa siya way gipili, bisan unsa ka pa siya way gipili. Ikaw makasasala sa kong mga mata, bisan mawala pa ni ining kinabuhian, apan paninguha nga magbuutan ka, kay gipangga ka nga akong anak. Ako hugaw man sama sa trapo, sa mga dautan nga mga nabuhat ko, pagpatuyang sa kahilayan ning kalibutan, apan mo
biktima man sa una kong mga ginikanan, maitipas man sa gisubay ko nga dalan, apan nasayod ko nga giyahan mo ako. Ikaw unta gipili apan misukwahi sa dalan nga palaktan para kanimo, sa paraiso ko malipayon dito. Busa balik ka na ko nga Ginoo mo. Busa kaloy iman kining imong gilalahan, biktima man sa una kong mga ginikanan, maitipas man sa gisubay ko nga dalan, apan nasayod ko nga giyahan mo ako. Apan nasayod ko nga giyahan mo ako. Na puno sa pagsulay, mga problema mudangat kanunay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himuon gawas pagduol kang Hesus. Walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usap karon di kinahanglan ng kadaugan, isalikway ang problema kaguon. Ang pagsalig iangad dito sa langit, tinuod nga kalipay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos. Ang mga pulong mo sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing
sa Ginoo. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ayaw na pag-inom sa maisog nga ilim nun, kay basin ug magmauwi ka. Ayaw na pag-inom sa maisog nga ilim nun, kay basin ug magmauwi ka. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ayaw na pagsigarilyo, kay basin og tibihon ka, basin og magkakanser ka. Ayaw na pagsigarilyo, kay basin og tibihon ka, basin og magkakanser ka. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ayaw na pagkaugtambok, kay basin og ma-high blood ka, basin og magka-estro ka. Ayaw na pagkaugtambok, kay basin og ma-high blood ka, basin og magka-estro ka. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ayaw na pagkaog baboy, kay basin og ma-high blood ka, basin og magka-estro ka. Ayaw na pagkaog baboy, kay basin og ma-high blood ka, basin og magka-estro ka. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. May gabi sa tanan. Good evening, everyone. Maayong gabi kanatong tanan. Make louder mga kaigsunan. Maayong gabi. Last night, ang atong topic mga kaigsunan, naghisgot og rest hour. Ato ang nahibawan gabi,
ang kaimportante sa pagpahulay. Og atong nahibaw-an nga kini ang ikapito nga adlaw mga kaigsunan. Tuguti ako sa pag-greet kaninyong tanan, mayong adlaw ang igpapahulay kanatong tanan. To make it short, Happy Sabbath. Happy Sabbath. So ako sang i-welcome mga to ang mga avid watchers dira sa atong live nga nagikan sa tulo ka mga pages, gikan sa Bugo Cities Day Church nga page, sa Northwest Cebu og sa page ni Police Lieutenant Colonel Jobis Pinido nga kagabi mga kaigsunan ning abot ta og 9,800 ka mga kanang live viewers mga kaigsunan. Again, I would like to welcome you all on our 6th night of our Healthy Relationship Seminar, a gathering of individuals that is dedicated to foster our meaningful connection and building a stronger communities. Tonight, we have a particular delighted individual from different places, mga kaigsunan. As we can see, we have visitor nga men in uniform. Ang ato ang mga political leaders, nani, naapon ni dira sa luyo. Ang atong mga business owner, maayong gabi kanatong tanan, mga ma'am, sir, kanatong tanan. O karon, magpadayon na ta sa ato ang ikaunom nga topic karon. Naghisgot tag bayang panlawas, naghisgot tag balaod, pero karon napaka-thrilling nga part nga atong pwedeng pagatanawon, may tugod og consequences. Unsa ka kini nga consequence nga ato ang bantayan nga dili ta maabot mga kaigsunan. Ato kanantong hayan karon, pero sa dili pa mga kaigsunan, maminaw sa kita og mga huni sa awit gikan sa Good Samaritan Fellowship Singers. Og sa di pa mga kaigsunan, akong gihangyo nga itong mga kaigsunan sa pagpamarog para sa tuang opening prayer nga ihatag ni Pastor Hill Idiloverio. Atong giduko atong mga ulo o mga buyo kita sa atong buhing Diyos. Amahan namo nga naa sa mga kalangitan. Nining higayon na kami nagpasalamat kanimo. Nga gikan sa tagsa-tagsa namo ka mga Pinoyanan. Safety ang among pag-abot. Nining mao nga binyo. Di maandam sab kami. Magkapaminaw sa lain na sab nga topiko nga pagkadadon sa nimo kaalagad. Si Sir Juby Spinido. Ang kaalam amo kining mabatnan o kami makibalusab sa imong mga pulong. Nagahangyo kami kanimo Dios nga magapadayon sa ikaw pag-uban sa ubang mga dapit na din ginahimo usab ang mga seminar. Ang among mga pagpangamuyo amo ning lawomang madawat tungod lamang sa kabalaan sa ngalan sa Dios nga mahan. Sa ngalan sa Diyos nga anak ug sa ngalan sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Lord,
sa mga saan mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinud-an mo. Sa panahon na kami masakit sa ngalan mo, dunggan mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Tinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako gikutan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto. Ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Sa sinagdanan, ikaw gayon matinud-an mo. Sa panahon nga kami musambit sa ngalan mo, dunggan mong mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako gikutan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto. Ang paglaom ko, ikaw lamang, Jesus. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako gikutan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto. Ang paglaom ko, ikaw lamang. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako gikutan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto. Ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko.
of happiness and bitter tears. Through it all, there is a common thread that cannot be ignored. You are there, teaching me to be your servant, Lord. All along, Your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you've led me through the things that you do would make me strong. Your love has been there all along. Every joy and pain has a reason of its own. Now I realize that I was not alone. The changing seasons of my life will not live up to chance. Lord, I know you are working to fulfill your plans. All along,
can comprehend forever. Eternity's beyond my human mind. They tell me heaven is forever, and forever is a long, long time. The sun will rise to never set again. Troubles of the world are far behind. Time is just a thing of a long forgotten past. Nothing there can bother my mind. Everywhere are happy, happy people, listening to the bells and how they chime. Heaven's golden day will last forever, and forever is a long, long time. Gift of God is life eternal. Seek this gift and you will find peace and joy forever, and forever is a long, long time. The sun will rise to never set again. Troubles of the world are far behind. Time is just a thing of a long forgotten past. Nothing there can bother my mind. Everywhere are happy, happy people, listening to the bells and how they chime. Heaven's golden day will last forever, and forever is a long, long time. Heaven's golden day will last forever, and forever is a long, long time.
Pangitaan kita sa Ginoo og paagi nga magkahiusa. O saray tumong nga gusto may baluta kung unsay angay dapat natong may balaan. Kay naa may mga pangutan na daghan. Nganong gitigo man unsa na siya nga tigom. Actually, ang grupo sa mga Seventh-day Adventist professional naghimo ni ani murag paminaw nako sa tanan ni nga lugar. O niya usa ko nga napilian nga nag speaker, no? Ani nga seminar. So 7 ni kaadlaw nga gihimo naay uban sa laing mga lugar gawas dinhi. Pero akong gipasalamatan nga bisag sa kabisi na diri nakaabot ko dinhi sa Bugo. Ako ra gud na atbang na sa Leyte. Pero karon dako kas puyo dinhi nakaari ko mayor adtong nagtraining pa ko sa mga 96 siguro diha mi murag unahan sa dapit sa San Remigio. Magdagadagan na dinhi magjaging-jaging. Pero karon gyud nakaplastar ko sa kuan kanana ang Bugo nga siyudad no naa dinhi. So ako again pasalamatan ang tanan sa pagpanahon inyo naa dinhi mo karon pahimutang kay this is not only the last session that we have. Usa lang katapusan nga gabi but akong i-invite ang tanan ninyo naa dinhi. Padayon mo sa pagtambong katapusan nga sesyon nato ugma adlaw na dili na tagabi kay bakante naman no may trabaho siguro ugma tugutan siguro diha sa panahon pod nga makahatag nato og gigayon nga makapadayon kita para ato tiwasuna no kanang ato giyon. But before akong hangyoon ang tanan sa pagbarog para sa atong team song. Atong hangyoon ko ipilan ninyo ang kanta nga apil sa atong gihimo karon nga information drive. Ancient words. So Bible na siya, ancient word. Atong kantahon na. Mao na atong team song karon nga nagpadayon. Holy words, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Words of life, words of hope, give us strength, help us cope in this world wherever we go. Ancient words will guide us home. Ancient words tell the truth, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words Atong hinumduman mga higala nga sa tanan panahon maayo ang Ginoo nato mo nang atong panimuslan ang panahon nga naa ta dinhi. Concentrate usa. Holy words of our faith handed down to this age, yet to us through sacrifice, holy the faithful words of holy words, long reserved for our walk in this world. They resound
have come with open hearts. Oh, let the ancient words Magampo ta, mga higala. Amahan na mo hiyo nga naa ka sa langit. Daghan kayong salamat sa imong pagkamaayo, pagkamaluluyon, bisan pa sa among kabisi, gitagaan mi nimo higayon, aron lang among gusto mahibalan, ang gusto nimo nga ipahibalo ka namo. Tuguti nga ang imong gahom, malang espiritu, mga kunsan ni ini nga lugar, uban sa mga kahigalaan nga naminaw. Uban nimi, hope kami sa imong gahom. Among isalig ka nimong tanan tungod ug alang sa bugtong anak ka sa Ginoong Hesus. Amen. Palihog sa paglingkod. Lingkod ta. Akong giingon, daghang kay salamat sa panahon ninyo mga higala, labi na sa atong kinakusgan nga bisita si Mayor Al. Attorney, salamat sa imong panahon. Naibong kuha man po lagi ang mayor din sa Bugo. Wa niyo imbitara? Abi silang, abi ninyo mga higalad, kining panahon ba pod, basta naa sa gobyerno, puros tag-iya ang tao. No, usahay nga ni ako nasabtan, kining mga elected officials, mauna na ang mga laing tao, dili ng pamilya. Pero sige lang, kay bisag talagsaon ni mahitabo, sa ako pakigaingon, this is my first time nga nakahimo ko aning series dinhi sa Bugo. Although nakahimo nako bisag asa nga lugar, no? Last nako nga akong nahimo ni nga gi-invite ko last year sa katapusan nako sa laing nasod sa Singapore. So nindot po didto nga lugar kay makakita ka pagka ugma ba magtan-aw ka sa lugar, wa gyud mga hugaw ang karsada. Unya ang ila ditong kahoy, mayor parehas dinhi kanang mga akasya. Nakadungog ko nga gikan di na dinhi sa Pilipinas ng mga kahoy nila didto. No, nindot mo tagad ang mga Singaporean pod, mga Filipino nga dasig pod nga tuwa dinto. Dinhi wala pa ko kaabot dinhi gikan ko sa Plaridel. No, lungsod sa Plaridel sa Misamis Occidental. Ang mayor mismo, dili ing ani ang paagi. Ang mayor mismo dito ga-invite, upat ka adlaw, naghatag siya og pag-inform, pagpahibalo sa mga kuan ka na ang iyang department heads, no, og mga barangay official, kabahin sa values o niya health. Kay iyang nabati pod nga ang puhunan sa iyang mga barangay official, even him, the mayor itself, dili maka-serve sa mga tao kung masakiton. Nya, nakita siguro ni mayor, sige kanong tanaw sa YouTube nga ako nag-promote og healthy lifestyle as a vegan akong lifestyle, iyang gipashare sa iyang lugar. So napasalamat ko sa local official, chief executive sa maong lugar nga naa say concern, no, nga ang iyang mga katawan makaantigo magkaon og sagbot. Kay naibuong man siya, mayor, nga daghan may nangabayot sa ilang lugar. Siya ra pwedeng ingon nga, sir, kanang si Godwin Handomon, mayor na iyang cooperative, kung ako masayop kung saan ang iyang cooperative, nga dako na pod sa Miss Ok. Nagbantay ko, sir, ako na matikdan, nga ang akong lungsod, maglakaw-lakaw ka bisag asang karsadaha, naa na may mga bayot kanang sorry ha kung naa mo dinhi o man ko magkuan niyo. Nag-istorya na siya ba? Ako lang relate. Ako sa ato pa ang tambal unsay tambal di mayor siya. Nakabasa man ko science nga kuan ko no kana na ang pag-encourage pagpakaon ko no sa utanon mao nay makapaisog. Uy. So naa na may bayot isog na sila kay mukhaon naman ang utanon. Tanawa ko na, Sir Job, tanawa ng mga mananap nga hingaon og utan. Di ba mga dagko? No? Ang kabaw, sagbot rabay kinaon na. Pero masugot mo, mukhaon mo sagbot, wa mo ngipon. No? Maghatag og, kuan ba, maghatag og pagpahinom daw ko. Iya po na, Kang Mayor. Naghisguta mga higala, sugod sa pagsugod. Kamatuoran, biblikal, no, na ay mabasa. Unya ako nagpresent dinhi. I am not presenting to you in my own. Presenting to you as a law enforcement.
nga magdako og kahigayunan pagpaila nga ang balaod sa yuta ang reference balaod sa langit. Dili makahimo ang legislators, ako nang gibutang pero ako nang gi-erase kay for 6 days. Na-memorize na nato nga ang Pilipino makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Mao na atong gi-recite pirmi. Panunumpa sa katapatan sa watawat ng Pilipinas. Naka-memorize mo na. Testingan nato. Ready? Start. Ako ang Pilipino. Dungan tatanan. Ako may inyong pasagdan. Ako ra day Pilipino. Di ba? Di ta makasudyo sa eskwelahan kung di ta manumpa. Okay, ready? Start. Ako ay Pilipino. Buong katapatan. Lupa sa matawag ng Pilipinas. Sa kanyang sinasakisap na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos sa sambayanan ng mga Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. So mauna ang Pilipino. If you feel that you are a Filipino now, then you become now a God-fearing. Regardless kung unsa ang imong posisyon sa imong kinabuhi, regardless kung unsa ang imong status sa imong kinabuhi, as long as you are a Filipino, kinahanglan makadiyos. Dili makahimo ang legislators nato mga higala kung walay tabang sa Ginoo. Mo nang gibutang diya sa preamble pasiuna sa atong 1987 Constitution kasulti, by the aid of the Almighty Father, Almighty God, nakahimo ang mga legislators o balaod nga malinawon hanay gumikan sa tabang sa Ginoo. And even Attorney Al, Mayor Al knows about kay abogado siya, gitun-an niya ang balaod. Giplasta diya and they recognize it. The legislators recognize nga ang Ginoo ra gyud nagtabang nga makahimo og balaod ang Pilipinas nga hanay nindot nga balaod. Patas gyud nga balaod. Patas mag-ingong katanan balaod na atanan. Kung muhagit kag away, naay balaod. Kung mandaot ka sa imo isig katawo, naay balaod. Mga butang, manguha kag kamunggay, niuna ko nga di ka mananggid sa silingan, naay balaod. Pero unsa man na nga balaod, efektibo ang kadiferensya lang di anata sa law enforcer. Kay sayang ang balaod naghimo sa legislators kung dili i-enforce, dili i-implement. So di anata sa uniform personnel. Mao nang ang core values sa police, even the vision of the PNP na kinahanglan og tabang sa Ginoo, ang among roadmap paingon sa 2030 gahangyo gyud nga by the help of the Almighty God maka-create o makaabot sa standard sa professionalism ang kapulisan. Ang core value sa pulis, gahatag o pagpahibalo, number 1 sa 4 M's is makadiyos. Ako nang gibalik-balik, di na ako ibutang kay, mura magdamemorize ninyo, hindi mo pulis. Nagtuo man ko nga way pulis ko karon sir. Kay, ibalo ka ni pulis, off and on, kay naay trabaho, busy. So, may salot ninyo sir, BFP. Thank you ha sa inyong presensya. Ingana kanindot. So, wala na ako i-plaster diha. At least, may balo mo karon mga higala. Nga nganong si Espinido, mag-apil man o Ginoo. Ako ginang gi-recognize and I prove nga kung wala pa or ang mga legislators ga-recognize nga kung wala pa ang Ginoo, dili sila makahimo og balaod nga nindot nga balaod para sa Pilipinas. Ako po nang gi-recognize nga tanan nga mission nga gihatag sa ako sa gobyerno, dili na ako ma-accomplish kung wala gyud ang tabang sa Ginoo. Abi ninyo dili ingon nga di na lang mag-schooling ang pulis. Kinahanglan gyapon kay requirements ma. Pero ako'y pasultion ninyo, dili na pa schooling ay. Ang dedikasyon nimo sa Ginoo, kay ang Ginoo magtudlo nimo kung unsaoy paagi, as long nga tanan nimong kasing-kasing, unaw na ka nang giingon. If you love God, love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Kalag. Kung imo nang sundon, bisan asa kay butang, you are effective. Kay imong giuna ang Ginoo. Ingana lang ka, dali. Sa akong giingon, pag-asahin sa ako anit, Chief PNP ba to, then Senator, nga Albuera,
Awa, atag dahil, ampo dahil sa Ginoo, Lord. Albuera. Unya, Davao ko. Ibutang ka sa Albuera. Unya, Tagaliti ko. Lipay, gudahin, kaya mura ko bao nga gilabay sa pa, Mayor. Yes, sir. Wa anay dahon na. O, sige, Job. Larga. Ampo sa Ginoo, Lord. Lord, na anak ko din higibutang, ayaw ko pakaulawi. For 18 days, na-disband ang grupo ni Kerwin Espinosa. 18 ko adlaw lang. Unya, pila nakatuig si Kerwin nagpuyo sa Leyte. Ako, pag yung mga classmate nga hippie ang na-assign. Pero ang Ginoo, dili mo sugot nga lang ngayon. Why? Kung epektibo or dasig ta, committed ta sa Ginoo, mga higala, regardless sa imong relihiyon. Ha? Wala magbutang diha nga magbadasigon ang usalamang ka relihiyon. No, wala. Magbadasigon ka diha sa imong Ginoo. Bisan pa unsay imong relihiyon. Ang kadiferensya nato kay maghatag og hindrance, gap, pag relihiyon na nga niingiskutan, wala, antahay na ta. Ayaw. Samot na ang mga government official. Kay may separation of church and state. Nga dili gud pwede magdaog reliyon, pero dili pwede totilyo. Nga dili ta magdaog Ginoo. Bantay mo kang Trump, kada litok, I am not your boss. My boss is Jesus Christ. And he recognized it. Sa iyang pag-recognize, ana, ang bala, imbis mo igo sa iyang, tapsi nga na iyang dunggan nga dako. Bubinta gud Mayor, kining dunggan nato, dagko ba? No? Tik lang nan. So, analyze ang mga analyst sa intelligence community nga, unsay sitwasyon nga may lapses. Pero ako, tamo pasabton mga higala, kung asa ka karon wala na safety. Ang pinaka-safety lang good, by the time nga ang imong kasing-kasing na asa Ginoo, safety na. Wa na lain. So, dinita, open your mind, your heart, tanawa ang sitwasyon, kuhaan ninyo gamay, bisag wala mo makatambong, sugod pagsugod hangtod karon gabi makats up ninyo tanan, makuha ninyo. Unsa may atong giton anda, puros ka matuoran, Biblia ninyo, Biblia na adinhi. And again, I would like to invite you all, the last session tomorrow. Adlaw, adlaw magkinit anay gyud ta ba? Naatay mga 30 minutes nga open forum, no? So dinhi karon ang last nato nga himuon kining consequences because to win the victory tomorrow, mo'y atong last nga topic, but karon atong i-summarize ang sugod atong Domingo hangtod karon. Okay? Mga higala, usahay tulo ka paagi o tulo, upat or tulo. Akong nasabtan sa tao nga mausab, mabag-o. Una, hinumdumi na nga kanang tulo upat. Di na ka maghuna-una nga ang Ginoo mo anhi para sultian ka. Ang Ginoo mangita og paagi, maghimog instrumento sa tanan nga panahon nga para paabtong ka sa maayong balita. Naay tao nga mag-usab nga sa iya lang pagpaminaw, uy, nakadungog ko samot idol niya. Uy, maunay giingon sa akong idol. Ay, maudi ay na kinahanglan mo inom intog tubig sa usa ka adlaw, walo di ay ka basong tubig. Mo inom ko. Naminaw lang ka, nakabasa ka. Uy, maayo ni para nako. Pwede ra. Naapoy tao mag-usab. Kay siya giistoryahan og sakit. Ikaw ba? Sige lang kag inom. Pulihin nagtubig na imong inom. Wa kay uwa kana naay sakit ba? Ay. Undang lang ka akong bisyo. Sakit kay manulti ang akong kinsay imong authority, mahal sa kinabuhi o kaila. Tulo, naay mga tao nga mag-usab, gumikan kay 50-50 na siya sa iyang kinabuhi. Kabantay mo? Goyod na ana ay mag-usab na gyud ko sir. Di na gyud ko mabalik sir o kuan. Ano man? Na ano man? Unya ingno na ka nga, sir, kuan na lang, milagro na lang si Ginoo kay mga tulon na lang kakabuan. Awa na Diyos no na dahil na siya. Hala, sige nagpitok-pitok, rosaryuhan, daghan ng kuros, daghan ang iyang himuon, managkot na bisag asa. Kay nga naman, naa na siya sakit sa lawas nga gipaminaw. So, inumdumi na. But God really best for us. Why? Dili na siya mo present mo ani nato para sultian ka kana mo himua. Makabantay na ka, uy. Lain magin akong paminaw. Karon nga nakadungog ko, kung nausab ko nga nakadungog, hisamot nang mausab ko nga nakabasa pagyud ko. Recognize mga higala nga this is really true
sa atong Ginoo. Why? Kay gisgutan nato maayo man dili maayo. Diha na nimo karon balanse. Kamatuoran gibasa ni Sir Espinido. Puros naa sa Biblia. Unya ang kamatuoran di ay Biblia. Kanang akong Biblia nga gamay ug ang inyong Biblia nga dako, kung naa sa inyo maunay truth. And this is the manual. No? Manual sa tao nga himuon. Ang mga butang na ay manual. Gasolina ba ang motor o diesel ba? Pero naa ako'y nabantayan nga ang diesel gibutangan og gasolina. Kuan po na kay mao day na mag-mix nga premium mahimo dito. Daghang mga scientist gining tao no, Pilipino scientist. Dinin ako nakadiscovery sa Bugo. Pag-abot na ako sa bayan, akong testingan ang akong motor nga gasolina, butangan akong tubig. Tan-aw na akong makadagan ba. Mag-scientist po ko. Kamura di taga-Bugong scientist. Total di man na inyo, ako man. Pero ang pasabot ba, kuti ang tao. Hilig siya og discovery. Nakasabot mo? And I would like to encourage you all here. Discoveryhin ni atong iskutan. Discovery. Kay makakita ka kung unsay pinakamaayo nga ihatag nato. Sa akong giingon ganiha, kinahanglan usay tag sakit, kinahanglan ta og mga pahimangno atong tan-awon sa Biblia kung naa ba puy mga pahimangno sama ana. No, sila ni Solomon. Atong tan-awon. Basahon nato ang Panultihon 20 bersikulo 30. Ready? Basa. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Sa lain nga bersyon na, sakit sinultihan, una pa ta mag-usab sa dili maayo natong kinaiya or sa atong gipaminaw nga sakit in general na. Mga higala, akong giingon, gikuha na nako ang pagbasa, bulahan kay makataas-taas na sa atong screen. Pero nahinumdum mo, ang Revelation chapter 1 verse 3, gasulti nga, bulahan ang mubasa, ang mamati, og ang magtuman. So pinakabulahan ka ng mutuman, kay gisugo niya ang iyang anak, duha ka buok, ingon ang amahan sa Biblia. Dong, adto asa humay ragod. Bugawa dito ang mga kuang kay basig kaunon tong unsa na lang. Yes pa. Pero kaulahi ay wala mo adto. Kinsay gipanlanginan sa ginikanan. Naay usa nga iyang gisugo nga adto pero wa mo sugot pero ni adto. So pinakatan-aw nimo as we observe kanang action, di ba? Speak louder than words. Maayo ta sa Biblia mga higala. Pero ang atong sinultihan sa balay, sige gihapon tag pamuyayaw sa waray kanang pamisti ba. Bad word. Maayo ta sa Biblia mga higala, pakurog-kurog pa ta mo kanta simbahan. Pero pag uli nato to ata silingan mo uli. Dili sa tumbay. Pakantahon nimo nindot na ang tingog kay nakainom nagtanduay. Pero maayo mo kanta, di ba? Pero ang ingon diha, pinaka-blessed nga tao kadtong nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Way lain. So Panultihon 20:30 na. Mag-usap ang tao, daghan ang klase sa mga pamaagi karon ako ta mong i-challenge. Asa dapita nga porsyon kamo mag-usab sa kabubuton sa Ginoo sa nagkalain-lain nga mga pamaagi. Ang akong pag-ani dinhi dili kay ako lang muari lang ko kay ako actually wa ko'y budget anang di ko kinahanglan kanang tagaan ka og budget para mo man ang mga lecturer. Ang ako lang gid hangyo. Hala. Papuy-a lang ko kay ang among sweldo mayor ang ako karon nga naa na sa office. Wala na ko'y allowance. Sa una nga hipi ka, na ako'y allowance mo ako'y panggasolina. Bisag asa ko sa Osamis ko, Blangga bisag asa Davao, Cotabato. Muhangyo lang dito nga, sir, pwede ka mag-speaker din na ay anniversary. Dito, why bayad? Pero ingon ko kandokon ko nga, Dok, muabot ko diha. Basig iprinda ko diha ang akong sapatos kung di ko nimo papuyon. Ala, maura na imong plasta na. Ang ako lang ikalipay nga makashare ko as a law enforcer representing from the government nga magsulti ninyo nga pro-God good ang Ginoo. Dalon ta mo sa awareness information drive nga makahatag ka nato og the best sa atong pagkinabuhi nga naagi Ginoo. Okay. Akong giingon, dili na ko mistil nga mo ari diri kay para mo ingon ko nga komplemento lang nga akong himon dili. Malipay ko mga higala nga sama ani nga tigom ni naminaw mo og nitambong mo dinhi.
mauna akong gugma. Dili ko maglipod-lipod mga higala, kay atong mabasa ang Panultihon 27:5. Ready? Basa? Maura ba tanan dito? Basig ako'y nalibat ba? Mas maayo pa nga badlungon mo ang usa ka tawo kaysa mo ingon ka nga nahigugma mo siya or ginahigugma mo siya apan wala mo tagda. Kanilang badlong. Kay maunay sign sa akong kasuod kay ang pulis to serve and protect. I cannot really protect your life nga matumpawak sa kadautan kung dili ta mo sultian. Dili ko makaserve ninyo kay ang pulis Philippine National Policeman, dili man ko pulis sa amo ara. So, apil ko din sa bugo. Okay. Dili na bagid sa bugo lang, pati sa San Remigio, no, og mga lungsod nga daghan nga sakop ani. Di ana. So karon inyong i-evaluate ba na nga? Ayon lang paguna-una nga si Espinido mudagan pagka presidente. Mao na nangampanya dili wala. Ang ako palangit ta. Palangit pasaglin nang naamay kay ang Ginoo maghatag mag-division of labor. Sa nga ako naapo ko sa service, akong panimosra ning panahon. Okay, katapusan sa pagtambag, Panultihon 28:23, ready, basa. Sa kaulahian, mas pasalamatan pa sa usa ka tawo ang taong mibadlong kaniya kaysa ni adtong miulog-ulog kaniya. Unsa may inyong desisyon ron? Magpasalamat mo o masuko mo sa inyong nabasa ka ni adto pa sa akong gihimo? Di na mo, mutubag ayo na lang. Atong pasalamatan ang mga tao nga makasabot ta nga sayop di ang atong binuhatan. Di ba? Wa man ta magpinpuin kada usa. At least na-inform ta nga mauna ang kinahanglan sa tao. Sultian, ayaw siya pasagdi, ayaw pag-ulog-ulogi. Kay biblical na, kung siya mahibalo sa ang binuhatan nga sayop, and then, mag-usab siya, pasalamatan sa Ginoo kay siya nadapa o nakadawat sa kamatuoran, unya ikaw, purong-purungan sa Ginoo. Ana na kasimpol. So focus ta karon, focus. Ari ko sa unsa kanindot sa 5 ka adlaw nga inyong gipaminawan kantahan pagyud unsa ka tinuod ang pulong sa Ginoo nga moingon nga sama sa espada nga duhay sulab nga magadulot sa kinahilad-man bahin kainuikan sa lawas sa tao. Para mo ingon na ka nga, uy, bilib ko niya. Palahubog siya. Sige siya basa sa Biblia, nausab siya. Di ba? Wa kausab ang iyang gidikanan. Pero sa dihang nagbasa siya sa Biblia o naminaw, nausab siya. Makausab ang pulong sa Ginoo atong basahon. Ang 1 Corinto 4:14 ngadto sa 15 or 14. 12, Hebrehanon 4:12 ni nasipyat ang text. Memorize ko ni. Okay, ready? 4:12 ni siya sa Hebrehanon. G. Okay, atong basahon. Ang word na lang. Ready? Basa. Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan o mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab. Mudulot kini sa kinahiladman sa kalag o sa espiritu o hangtod sa mga lutahan o sa utok sa bukog nasayra niya ang mga butang nga ginahuna-huna o gipangandoy sa mga tao. Ingana ang word. So, di ana sa Hebrehanon 4:12. Hebrehanon 4:12. Memorize ko na pero sipyat siguro mauma na ang mga clerical error no. Ako di ko expert mayor aning ang computer ba sige lang kung sugo kay unsaon niabot ni guwang na mas majilan. Okay ni mga batan-on kayo. So wa mo plastar pero akong koreksyonan ha. Ang 1 Corinto Hebrehanon 4:12 na. Pulong sa Dios buhi nga makaupasab sa mga tao nga naa sa sud sa prisuhan. Tan-awa na ang priso. Kada lugar mag-inspeksyon ko sa mga prisuhan. Makadungog ka sa mga priso dito, magdungan og basa sa Biblia. Unya, credit di ay na point kung ang mga tao sa prisuhan Dios nun magpastor, dasig, mahimong buotan, naa siya mga minus sa oras nga iyang puy-an. Sa ato pa, pag-usab niya, laya na ko, naa na siya Biblia permidalon. Kay mulaya na. Pag-abot sa ilang balay, wa naman siya sa prisuhan, gihipos na ang Biblia, naghubog-hubog na sad. Kay mo ingon na sad, kinsay mo sukol, wa para ba
Lukot ang akong banig sa prisuhan. Gara-gara. Mao ni kasagaran. Hala, pabutang og tato para ingnon nga siga. Nya kay ako nabantayan di Mayor ang dagang tato mao ni pinakabayot dahil sa sulod sa prisuhan. Di ay mo isog. Adi, sorry ako na amin tato. Di ako ra gud to. Story ra to. Palabyon ta lang gud. Ang ilanan nga ikita na higugma sa Ginoo, way lain nga gimensyon. Way lain gimensyon atong basahon. Biblical gyapon. Ready? 1 Juan 5:3. Ready? Basa. Kay ang ilanan nga gihigugma nato ang Dios, mao ang gituman nato ang iyang mga sugo. Og dili lisod tumanon ang sugo. Ayaw pagpangawat. Mangawat ka. Asay lisod, ang dili mangawat o ang mangawat. Dili lisod no. Sakto gina. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Sayon ang dili magbaton or sayon ang magpalit para ludan-ludan, gastuhan. So, ayon lang magtubag. Diha ra kutob. Ako lang mag-ingon. Asa may lisod? Kanang magsige kag hupo-hupo sa imong silingan, sige tan-aw sa paa nga kagiron, kaysa kanang ang imong paar sa asawa ang imong gitan-aw. Sayon ra nang imong asawa ray tan-awon, pero nganong kining atong mga mata ambot ninyo, mga asawa, kamuray hinungdan nga ang inyong bana mangita og lain tutilyo. Kung mapadayon atong lecture aning husband and wife, tagaan ta mog sekreto mga asawa kay ang asawa ray hinungdan nga labing mahigugmaon ang iyang bana. Kay nag-asawa gud mo. Tan-awar gud obserbay balika sa una kadali. Ang imong bana nga mura magdukiro ka ina, dili na mo pabiya nimo, gukod pirmi kay hapit way pahuway. Ngano man, bag-o pa man ka, sige pa kag toothbrush, tapos sige pa kag butang sa ilok nimong perfume, guwapa ka pirmi, tisar gyud. Pero makaanak na nga ning usag duha, naglas ay na. Uy di na nimo anaon na lang ang imo. Wa nay bra-bra, ang duster maura gyapon, wa nay toothbrush, mutaon pa pirmi. Kamoy hinungdan nga ang inyong bana mangitaglain. Wa naman, kumpiyansa naman ka kay nagpirma na god. Mayor kontrata, di ba? Nanay kontrata, oy, ako na ning bana. Pagkasabot nimo na ay kontrata, usab na dayon ang imong pagtagad. Sa dihang usab na mga higala, diha na mag-rebuild na ang imong bana. Unya di ra ba ang imong bana hilumon ra ba kanang mga bana mabuutan kay na oy. Murag di kapawong og suga. Imong biyaan siya ra gid usa. Butangi og katabang nga gwapa pa nimo, di ba? Di na nato tiwaso na. Dili lisod tumanon ang Biblia mga higala. Usaray akong asawa. Pero nganong mudaghan man? Ang pulis dili lisod pag-implement sa balaod. Enforcer god. Pero nganong lisod naman sa pulis pag-implement sa balaod? Ngano man kay ang iyang gidakop anak sa mayor, anak sa congressman, anak wa na ang badlungon. Di na ka mausap ang imong figura. Pero kung ang Ginoo mo ibutang sa imong hunahuna, as long nakasa gitagaan pod og wisdom ang pulis. Tawag din ka. Sa dihang ang mayor sa Osamis, ang iyang anak kay mga bagtik man gud sa Osamis. Pag abot pa namo nagmotor way sinina mayor. Grabe tato, way helmet, padagandagan unya kana bagyong motor nga way kanang open pipe ba. Pag checkpoint ingon akong puliser, di amin nadakpan ko sa man anak ni mayor, junior. Usa ra may laki niya. Kung sa belisyon, way helmet, open pipe. Grabe, way sinina, sir. Bagang dagang tato. Panison dayon. Sige, kuha ang kagingking. Ako'y pospos ana. Paborito ko po na ihanang istahila. Atong tanawon, kinsa may bagtik na to. Ang prinsipyo, mga higala, nga dili mabaligya o dili mapalit. Mahimo na kung kita na ay Ginoo nga mga naa sa gobyerno. Maghatag ka na to og kalainan. We are very effective if we have partner sa atong Ginoo. So dili lisod. Padayon ko. The book that couldn't be destroyed. Kung naa nimo ang kahibalo anak tanan, sa imong karon sitwasyon, pag masabtan nimo ang naay mabasa, then comes now. The truth will set you free. Kung imong dawaton ang kamatuoran, pero kung dili nimo dawaton, magpadayon nga ingana imong kahimtang. So, usbo nimo imong kagalingon, pinaagi sa pagpaminaw,
sa mabasa og ebidensya kay kami mga pulis dili mi makapakumbikto, maka-file og complaint kung walay ebidensya. Pwede gyapon mag-file may complaint para lang dauton ka. Pero pag abot ka to sa court, ma-dismiss kay ang usa ka law enforcer maghatag og gigayon. The best sa amo pagkadungog nako nga ang anak ni Mayor nga junior na kumbikto, life imprisonment. Unya bag-o lang ang iyang anak ka babae, ang vice mayor na convicted na sad, life imprisonment ko. Yes, Lord. Mauni ang ambisyon sa pulis. Nga makumbikto lang among dinakpan, daog na. So ang mga uban niya maigsuon, convicted, mao na ang pulis, malipay. Malipay mi sa among hago nga nagbungag yun. So at least, wala na may problema. Ang amo na lang si Kerwin Espinosa. Mas Kerwin, naminaw man siguro ni kay sige minigtanaw. Mukandidato man ni siya. No, pero amot lang. Ginoo na yung sentensya niya. Wala ko ilabot niya. The truth will set you free. Ang kamatuoran mo ay magpahigawas nato tanan nga mga katawhan nga nag-angkon nga naay Ginoo. Ma-reconsider nato kung kita naay Ginoo mga higala. Mao'y pinaka the best. Okay. Di ako sa akong gi-acronym ang Bible. Best information book for living every day. Kung mauni ang atong reference tanan nga naa sa gobyerno, bisan pa dili sa gobyerno, kamo nga mga higala nga naa dinhi. Pinaka the best magkinabuhi tag malipayon gumikan aning manual nato nga atong reference. Mag-abot ta diha ba? Lain-lain kag kurso, lain kag profesyon, lain ang imong bahin sa gobyerno, wa kay grado, pobre ka, pero ang atong manual usara mag-abot ta diha, mao ni ang Bible. Okay, sugod nato truth. Mao tong atong verse. Mabasa sa 17:17 sa John. Balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. The truth mao na ang Biblia, according sa Biblia. Atong basahon ang Bisaya. Ready? Basa. Hinumdumi ha, ang Revelation 1:3 gaingon, bulahan ang mubasa, ang mamati ug ang magtuman niini. Ang Luke 6:11-28 gasulti, mas bulahan ang namati ug ang nagtuman sa pulong sa Ginoo. So basa gyud para ma-feel nimo nga bulahan ka nga naa ka dinhi karon. Okay, mao na atong primerong gabi. Ikaduha nga gabi, law of God, mabasa sa Exodus 20:3 ngadto sa 17. Ikatulo, addiction. Unsa gyud ang addiction? Mabasa ang Titos 2:12. Atong basahon ang Bisaya. Kini nagtudlo kanato. Ready? Basa. Kini nagtudlo kanato sa pag-ingon nga dili sa pagkadili Dios non og sa kalibutanong mga kailibgon og sa pagkinabuhi nga magkapugong sa kaugalingon matarong og Dios non nga pagkinabuhi niining panahon na karon. Paglikay, ang addiction mga higala sa medical term nga dili pwede nato pod gamiton og atong isample lang sa biblical katong tentasyon nga naa piramente nimo. Weakness mao nang addiction. Sir, makakita ko og kuan sir ba? Mao ra gyud akong kaluyahon. Ambot nga no. Mao gyud akong kaluyahon. O na ikaduha. Sakit sala nga nagdominate sa imong kaugalingon. Sir, di gyud ko kabiya. Di gyud ko kabiya. Ambot. Di gyud ko kabiya. Sir, kanang magkaon ka sir. Mamatay siguro ko sir nga di ko kakaon og karne. Kay imong kinaan-an. Puros naman gyud sagbot. Ako sir mo nagmamatay. Mao na siya ang ikaduha nga addiction sa medical term nga atong gidefine sa biblical term. Duha ka klase. Okay, addiction manual, sunod. Law of health, mabasa sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16-17. Law of nature, resulta. Tanan nimong binuhatan may resulta. May reward, may award. Kung maayo ang imong binuhatan, ay appreciate ka. Tagaan kag award sa gobyerno. Buutan ni siya. Pero dautan ang imong binuhatan naa kay preso, pusas nga ihatag nimo. Okay, atong basahon. Ang 1 Corinto 3:16-17. Ready? Basa. Dili ba templo man kamo sa Dios ug ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? Question mark. Padayon. Busa, kung gubuo ninyo ang puloy-anan sa Dios, silutan niya kamo tungod kay ang templo sa Dios balaan. Og kana nga templo walay lain kundili kamo mismo. Mo nang atong sakit, mag-inom ta og makahubog. Masakit ta. Magsigarilyo ta,
masakita. Kay ingon ang Ginoo, that is the consequence or the result sa imong binuhatan. Law of health, pag gabso nimo ang kahoy sa bukid, unsay resulta? Maglunok. Mao ni mga rason. Kung imong binuangan ang kural sa dagat, wa na kay isda. Naay resulta. Mauna ang balaod, naay penalty. Resulta sa atong lawas nga atong yaga-yagaan. Kay this is not our own. You are not your own. Kay ang Ginoo nagpalit na, gipuy-an na ni og malaang espiritu. Regardless wa na sa relihiyon gihapon. Naana sa Biblia mga higala. So, dili ta maging one-sided. Dawato na to na kay kamatuoran na. Truth na. Padayon ko. Best hour. Pinaka-the best unsa nga oras? Mabasa ang Leviticus 23:32. 1 hour, 6 hours, ganahan gusto ang Ginoo ana, pero pinaka-the best nga oras sa Ginoo nga iyang gipahulayan. From sunset to sunset. Mao na karon ang Friday. According sa Biblia. Ato nang gibasa. Kung nakabasa mo or balik niyo ang YouTube sa atong best hour gabi, di ba? Makakita ka asa na pita tagi-tagi na. Asa na pita makaingon ka nga dili sa relihiyon na ay mabasa nga order sa Ginoo. Napulo ka sugo, ikaupat nga sugo. Love your God, ang 1 to 4, love your neighbor as you love yourself. Ang ikaupat nga sugo sa napulo, pahinumduman ang katawhan nga naagoy pahulay. Nganong pahinumduman kay hingalimtuno na ang katawhan sa kalibutan. Okay, di ako. Consequences. Atong basahon ang Genesis 3:19. Ready? Basa. Hangtod nga mubalik ka sa yuta nga mao ang imong gigikanan. Kay sa yuta kagikan sa yuta kausab mobalik. Mao nang konsekwensya adan og niiba. Ingon ang Ginoo ni kaon man mo. Ingon ko ninyo ayaw mo pagkaon sa bunga sa kinabuhi. Kana nga bunga dili pwede mukaon gyud mo. Kinsa may nagkaon? Ang akong asawa nagtukmuray na sila. Oy asa man si iba. Nganong mukaon man kaniday? Ay ang bitin. Gipanisan ang bitin. Gipanisan si Adan. Gipanisan pod si iba. Consequence for what they did. Na ay resulta. O na giingnan sila kay nikaon man mo mamatay na mo. Ang pasabot sa kamatay nga buhi pa sila. Kung ikaw maghimo sa kinabuhi nimo, usual nimo ang paghimo og dili maayo, you are dead sa maayo nga binuhatan. Mo nang kung ikaw mo dawat sa kamatuoran, pag dawat nimo ni ana, imong dawaton ang tanan ang Ginoo, kanang gitawag nilang baptism, pag bangon nimo, you are now born again. Di ba bag-ong kinabuhi? Kay ang imong sala gilubong na dito. Mao na ang istorya. So, consequence may atong gisgutan, mao na ang kang Adan kang iba. Nga nagsuffer siya. Unya, kita ang nisunod na. Pero dili ta pwede nga dili mo sugot. Kay di ta mga tao, kung wa pod sila kasala. Amot lang, di ko kasabot ana. Ang Ginoo na bahala. Siya may architect. Okay. Di ako rin sa 2 Timoteo 4:3 ngantos 4. Ready? Basa. Dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuon gusto, mauna lang ang ilang sundon o magtawag sila dagkang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang nadungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon na ay Biblia, maminaw na lang kay maoy na matan. Bantay mo? Mawala na ang pulong sa Ginoo. Ay, gihinluan na. Wa na. Kita'y magbuot kung maunay atong wala na mag-base sa Bible. Kaya niabot ang panahon, mabasa ang 2 Timoteo 4:3 ngantos 4. Maabot ang panahon. Sige natin kahibong, ang ako lang, pagsaludo ninyo, nga naamoy time karon lang. Total, ugma, pagkahuman, muli naman ko. Balik na po ko dito sa Tanggob, kay ang mga prosecutor sa Tanggob City, sa province sa Misok, nag-request na ako for 4 days. So dito na po ko. O niagikan dito, larga na po ko Manila, kay na ako'y atinan sa Congress about aning EJK nga nagpadayang. So, ingana ang kahimtang. Pasalamat, tanaw ko, kano na may panahon ninyo. Hala, focus, basa diha, kung unsay maayo, tanaw ninyo nga unod, pag tanaw ninyo nga bukog, iluwa, kay matukan mo, ana. Ang ato lang nga, isulti na to ang kamatuoran. Salmo 34:12-14. Ready? Basa. Buot ba kamong magpahimulo sa kinabuhi, og mabuhig dugay og magmalipayon, mao ni gusto nato. Padayon, likayi ang pagsultig dautan og ang pagpamakak
Biyai ang dautan og buhata ang maayo, paninguha ang kalinaw sa tibuok mong kasing-kasing. Mao na ka-diferensya. Gusto ka nga malipayon? Biyaing pagkapamakakon, bakakon ambot. Asa may bakakon, babae laki. Awayan lang magtubag kay basi mahibalan mo. Naagyud usahay nato no. Dong na si papa mo. Day ay nangawa ko diri. Grabe. Ang gamay nga pamakak ug dako parehas. Pero sige lang Ginoo ray bahala. Di lang ta mag-judgmental. Iana nang gyapon ate sa kasabutan nga usay nga problema. Nga makahatag nato kadasig pagkamalipayon kini atong problema nga atong gikinabuhi nga dili maayo. Pero sige lang. Gasulti lang ang Biblia at sa atong nasabtan. Padayon ta. Juan 8:44, ready basa. Wala gayod siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran kinsa ka na. Padayon. Kun mamakak siya, natural lamang kaniya kay bakakon man siya og amahan sa tanang mga bakak. Kinsa man na? Kung imong basahon ang tibuok chapter ana, si Satanas mooy pinakaamahan sa mga bakak. Kung ikaw sigig pamakak, ang imong tatay si taning. Di ba? So at least may balo mo nga, delikado di mo mamakak. Di lang kayo ko mamakak ka ng rason-rason lang. Kay ang akong amahan, according sa Bible na, waylain mamakak, wala kang Satanas ang kamatuoran. Na ay tinuod, iyang balikwaton. Ayaw iba. Ayaw pagtuo, ana. Kay dili ka mamatay, kumukaon ka, ana. Hinuon, mabright ka. Makasabot ka unsay tinuod og dili. Kaon, ana, day. Di ba? Nakabantay mo? Adi ko mo kaon, ana. Ayo, Ajob, kaon lang good. Kay nindot ba ni ang imong feelings, nindot. Kay muda ko ang imong tiyan pagkatapos mahiwi ang imong wait. Nindot ko na, total, inom pa ka, katagsa naman niyo eh. Inom lang good, katagsa naman na, tilawi. Di ba? Baling isuga. Mo na trabaho ni Satanas. Dili mo inom, dili mo bisyo. Di apoy Satanas nga sige hulhog. Unya kung mo inom na, mukaon na, di na ba manghatag? Nakabantay mo, anak? Maniguro? Pero ingana ang resulta. Maayo ang wisdom kaalam nga gihatag sa Ginoo. Makaibaluta nga, ang kamatuoran wala di kang Satanas. Tao nga dili gusto og kamatuoran. Tan-awon na ninyo, mabasa man nato. Nga tua sa atong amahan nga giila, nga gamhanan, nga gusto magpaka-Dios si Satanas. Juan 8:44. Dagay nag-ingon nga Ginoo kita tanan, relihiyon, puros nagandom nga tinuod ang ato. Pero unsay tubag sa Ginoo atong basahon ang Bisaya. Ready, basa. Nganong motawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo, apan dili mobuhat sa nigasugo ko kaninyo. Sa ginasugo ko kaninyo. Tanawa kita, tanan reliyon. Puros Ginoo, magsayo-sayaw pa ngani, magtumba-tumba, magkurug-kurug. Pero tanawa, pangutan gibuhat ba nimo ang kagustuhan sa Ginoo? Tanaw. Kinsa kini nga mga tao, kamo mismo makatubag ana. Puros tanang andoy o Ginoo, sakto ning ato. Pero pangutana, imo bang gituman ang kabubuton sa Ginoo? Diha nato makita. Sugod sa pagsugod mga higala. Puros ka matuuran ang atong gisgutan. Pero asa man dapita nga moingon ka nga nagtuman. Nga ang pinaka the best sa tanan nga atong gitunan, ang pagtuman mooy pinaka the best nakagustuhan sa Ginoo. Kung naani mo ang Ginoo, tanan butang mahimo. So espesyal ang Ginoo naani mo, it can change your whole life. Tanan, ang imong sinultihan, ang tinanawan nimo nga bagtikong kag tinanawan, makapobre, matapobre, mausab na kay naa na kay Ginoo. Tan-aw nimo nga siya dautan, mausab na kay naa na kay Ginoo. Di man judgmental ang naay Ginoo. Relax ka na lang. Mao na ang Ginoo. So kung naa na nimo ang Ginoo, makapili na ka sa imong gusto nga maayo kay naa na kay Ginoo. Ang Salmo 118:17 gaingon. Jubi, dili pa ka mamatay. Bisag daghang ka kontra. Isang yaw gid ang maing balita mo, isang yaw gud ko, Mayor, bahala na kung naay magpaabot na ko unya kay katapusan akong gabi igo karon. Mamatay kog sa dili mga higala, mamatay manghihapon ta. Si Brigadier General Yebra, akong senior, bag-o lang pila lang ka semana, bag-o nang gilubong. Wa siya policeman siya. Failed to siya operatives kuyog mi sa una sa PAOK-TF. Namatay siya, wala sa bala. Giatake lang, natulog. So ang tanan pulis, kita, dito mamatay tanan sa bala. Kaya dapat unta ang pulis, mamatay sa bala, kaya may trabaho. Pero dili, di. Ang Ginoo na atay kaplastaran tanan.
So kamo diha, daghan po sibilyan nga gipusil. Gitulis. Usa ka nursing student sa Cebu doktor sa Cebu, gitulis lang wa ihatag ang cellphone. Gipusil, namatay siya. Dili siya pulis. So pasabot mga higala, mintas naa pay panahon. Pagkat-on mo, unsa ang pro-God, unsa ang God-fearing, is-share sa tanan kay kung ang lungsod sa San Remigio ug Bugo, Diyos nun tanan, hayahay pas pulis ang mayor. Wa may pagpabadlong. Muhatag og buhis. Kay usay kung way Ginoo, bisag na ay kita daghan, taguan, dili mo buhis. Way konsensya. Kay wa may Ginoo, pero Diyos nun ang tanan. Hayahay pas pulis ang pulis. Wa na po'y pulis, kay wa na may dakpon, pero naagid gyapon pulis. Ato lang di ampo nga naagyapoy maldito para naagyapon pabili ng pulis. Naagyapon. Pero ang kanindot mga higala kanang peace of mind ba? Ang kalinaw sa Pilipinas, magsugod na sa kalinaw sa panimalay. Kung malinlawon ang panimalay, mo ipikto ang tanan. Okay, dili na ako ikaulaw nga pulis ang pagsangyaw sa maing balita. Ngano, kay akong nakita kung unsa ang power ang gahom sa Ginoo sa akong pagserbisyo as a law enforcer. Nakita ko na sa akong trabaho. Unsa gyud kagamhanan ang Ginoo. And kamo pud ingaana ang pagbatian ninyo. Bureau of Fire Protection. Delikado ang mga BIP pud kay usahay sila kuan trangkahan sa sunog. Unya usahay pod way sunog mag high blood. Ingana maghapon. Dakabantay mo? Patay gihapon. Dili sila matay sunog, patay sakit kay relax man. So panhimusli nga naa ka sa sitwasyon, why trabaho adto sa inspeksyon sa mga balay. Ang Bureau of Fireman ang bala sa balay. Mao imo pirma, kaning inyo, ila na ayohon ninyo ha. Tinud-an ay good nga pag-implement. Kanang inyong wire, substandard. Sir, naanay gasolina imong sakyanan sir, puno na siya. Okay na na. Maunay problema na to, mga higala. Moabot ang DNR sa inspeksyon, pakan aday og litson, naanay sobre. Siya human naman. I-check na dito nag-inspeksyon na ta, uli na ta. Maunay problema mga higala, og dili ta mo sunod ana. Kung naa nato ang kamatuoran individually, dili na nag-agad sa relihiyon, prinsipyo na sa imong baruganan. Okay, dili nato ikaulaw ha, isulti gyud nato ang tanan. Asa napita, kita gipadala karon nahibalo naman ta, isulti ang pulong sa Ginoo, isangyaw ang maayong balita. Sa tanan nga kalibutan, tanan lugar, ngunang ako bisag asa ko abot. Ako gyud panhimusran, lakaw gyud biyahe gyud. Mao ba ni? Unsa man na diha? Sige, para mo rin nagsunod diri. USB na ko magamita. USB kay mo toy sakto. Kana diha. Layas siguro na. Layas no. Sige lang. Atong padayon para mausa. Okay, padayon ko. Diri ta. Consequences na anatatanan karong gabi na. Atong i-focus mga higala. Question. Ready? Basa. Sala. Okay. Mabasa ang Proverbs 18:20-21. Unsay gisulti diha? Gaingon din ni kang Adan. Ready? Basa? Kinahanglan nga sa gubangon mo ang sangputanan sa imong gisulti. Bantay ha? Ang imong isulti makaluwas o malaglag sa kinabuhi, mulaglag sa kinabuhi. Bosa, kinahanglan nga dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. Manulti kag dili maayo sa imong silingan. Naay revised penal code nga mag-prison nyo. Karon ang cybercrime law, nagpastar na, gipadako na. Kanang atong mga pagpandaot sa atong share, sa atong cyberspace nga atong gigamit sa dili maayo, careful ta na. Kay naanay mga violation. Resulta, consequence sa mga binuhatan nato nga dili maayo, but even in the government sa atong kalibutan sa Pilipinas, and in the whole world, they respect kabahin aning internet nga maghatag ka nato nga dili nimo abusuhan ang internet. Kanang pag-share mga higala, daw kita na. Okay, di ana, mao nang sangputanan sa mga binuhatan nato kay sala man consequence. Naana mabasa sa Biblia. Padayon ta. Panultihon 18:2. Ready? Basa.
Kadali lang mga higala. Kamu ba, nagsabot ta nga kusgon, mura mag nagkaluya na mo katapusan noong gabi, magdugang ta umas gabi. Atong kusga gyud para makadungog ang bungol. Ready? Basa. Buang-buang day na. Magbuot man mo, mupadayag yun ko. Buang-buang day na. Tanaw ni mo nga daot, ayaw na lang isulti, kay makapasakit ka. Pero tanaw ni mo makapadasig sa kauban, isulti na. Buang-buang na nga magpadayag, bisag na kahibalo ka nga makadaot ang imong isulti. Dili na ingon nga freedom. Ang freedom mga higala, maghatag nimo kamaayo kung ang imong gihimo maayo. Nakuha niya to? So at least lang naano tay pang himay-himay ba nga kini maayo kini dili. Padayon ko. Ang Revised Penal Code Article 355 gasulti diha about aning mga libel. Ako lang gihatag ninyo ang Revised Penal Code para makasabot mo nga reference na tanawa obserbahin ninyo. Balaod nga giingon nako ang reference ana ang balaod sa langit. Naabay kalainan. Ang kalainan lang ang implementation og penalty. Okay ngani. Gipasabot ana nga mga problema nga giusa karon sa cybercrime. No, gipadak-an ba? Kana mga barato man kung tan-aw nimo ang mga penalty, giunsa na at least kamoy mo basa na lang para mo'y trabaho diha. Para di mo katugon hala basa-basa pud mo diha kay inyong alingagdan ba ana-ana. Kay wa mo koy pakaon ninyo ron diha. Kay wa pa ko sweldo. Kanang basan lang para medyo ma-exercise ang inyong wait. Okay na ana mo, pila ka tuig ang imprisonment kung ikaw makahimo. Ang paglapas ana kung imong i-publicize through sa mga publication ang libel muhatag. Pero naay mga individual sa Revised Penal Code Article 358 kanang mga pagbutang-butang, paninirang puri, di ba? No? Maunay sa Tagalog, mga defamatory word, oral defamation, slander by deed. So naana ang mga balaod nga implement, i-inform sa pulis para wala na kung ako hilig ko og kanang information informative kanang dili ko gusto og dakop. Kay maluoy ko kung dakpon ang tao, mangita na magpiyansa. Unya muduol lang pod, luoy man na. Dakpon nimo ang habal-habal nga way helmet. Asa man na siya karon ilukat. Kay nagabal-habal ngani na kay way kwarta. Ang ako first offense bisag wa sa balaod, haladong dali diri. Pag-memorize og napulo ka sugo. Dili ngani ka memorize 1,500 ka. At least muhawa siya. Dugaya, napulo ka sugo. Sige, magbantay na ka sa sunod. Kay sa sunod, 1,500 na. Imo dayon dakopon mga higala, di nimo tagaan og sakit. Sakitan na. Asa man manguha tog 1,500. No? So, ibaligya ang motor para ipalit og helmet. Lisod naman po na. No. Naglakaw siya nga way motor, nag-helmet, looy pod. No. Atong kinalang balanse ang pulis. Lapad og banguna-una ang pulis. Ipasabton, adisir ko mag-implement, namantay kapulisan. Pag abot ko stasyon, kanang lugar, duha ka buwan, istoryahon ko tanan ng mga riders. Mauni ang requirements. Rehistro, lisensya, helmet. I-plaster na. Pila man ka buwan yung gusto para makapalit mo og helmet. Ayaw lang na sa ang rehistro kung renew na. Ang lisensya, ayaw lang sa, importante nga mag-drive mo, nga naag yung helmet, kay wa may namatay nga, nag-drive kay way lisensya. Wala, uy. Uni ang Pilipinas, bisan pag kanang manananggot, naanay motor, way rehistro ang imong motor, dili na mo inundan nga namatay. Ang hinungdan nga namatay ka, na disgrasya ka, kaywa kay helmet. Statistic na base, ingon si Bong Rebilla, kinanglan ang Pilipinas sa atong pahilmiton. Kay maunay nagbayad og buhis, wala na tay madawat nga sweldo kung mga matay ni mga tawhana. Kay wa helmet, pahilmito nato na sila para mutaas-taas ang ilang kinabuhi. Dili dayon mabiyuda ang ilang asawa. Di ba? Maura man na. Unya kasagaran, vehicular accident, seat belt wala. So pa seat belt good. So maunay akong wa man na sa balaod nga, Jubi, ang warning ba first offense ingana, ako may pulis, ako may implement. Para di sakitan ang napulo ka sugo tanan relihiyon mo tuo man. Dili ka gagawas karon kung dili ka memorize og napulo ka sugo. Naanadaan ko'y tabliya nga sikwate. Kung makamemorize ka, mo to'y po premyo. Pero di ngani ka memorize, pikatan ta kapag sulodong. Hangtod mabuntagan ka, di ka kagawas. Tagaan ta lang kag 1,500. Ingon ang mayor sa Osamis. Chief, dili ko mauna mo recite ang akong anak. Maluoy ka anak. Magbayad na lang ko og 1,500 sa LTO.
Bayad lang siya kay di man siya memorize na pulo ka sugo. Kaya ang ilang diploma, ang ilang transcript binayran raman sa eskwelahan. Mao man ang dato. Ako lang gidiscover, probe ko na. So, di kasi siya memorize og napulo ka sugo, magsige ka anak para ingnon nga di ka basa. Tagaan mo kan Diyos, maingon nga labad bang oo, sir. Di na lang mo angkon nga, sir, wag gyud ka grado. Bawo taon tag pili-pila sa may imong mata na ay 125, 170 na si Dr. Kunkun din Ako may pagka-doktor po ko, optometrist ni ana ba? Naaman ko yan Diyos daghan para makabasa gyud na pulo ka sugo. Nahurot na lang ang numero. Moingon gyapon nga labad ang akong sir ko time pa. Unsa may imong grado? Wa gyud ka grado sir. Ano wa man da ka moingon ganiya? Ano ang tao aron ingnon? Aron ingnon. Di na lang musulti nga. Sir kada. Sir sa pagkatinuod. Grade 1 section 10 ra gyud ko. Di, makasabot na ta. Ay, grade 1, section 10 ka. Sige, follow after me. Unang sugo, ayaw pagbaton og laing Dios gawas ka nako. Sige, suluhan na. Mao na atong himuon nga paagi. So, kinahanglan lapad og pagpanguna-una ang law enforcer. Naagi kasing-kasing nga maghimo og paghatag sa mga tao nga malipay sila makakita og pulis. Dili mahadlok. Diba? Kay dili ing anak kay stricto. Okay, mao ning balaod akong dalon ninyo. Pagbutang-butang pinaagi sa buhat, no? Slander by deed, paghatag og dugang nga ang tao magrespeto gyud kada usa. Okay? Kalainan sa 10175 og 10173 kining Data Privacy Act. Parte gyapon na sa cyberspace, internet mao gikinahanglan. Karon mga bag-o na, mao na ang resulta. Di ako sa Mateo 5:22. Okay. Tan-aw nato ha. Kinsay maimpierno. Kay usay ang tao, usay pananaw. Makakita nga ni kang espinido, kana si espinido, paana, di na malangit. Kay sigig pamatay og mga drug lord. Tan-aw na to ha. Maubito ako, gaangkon gyud ko pinili ko maka-observe mo sa akong sa interview. Sige yung pangayig pasaylo. Nga ako sadaan pa ninyo mo nang maayo po nga mo angkon tanga sadaan para sige tag pangayig pasaylo. Pasaylo gid Lord. Mag-abot lang ta sa imong pagbalik sa tumoy sa imong bulpin basig maluoy ra kanako ba. Nga kugi kay na si espinido abot gid og bugo. Sige pagwali, sige pagsangyaw, sige pag-share kung unsa ang pulong sa Ginoo. Pero ako tan-awon kung ako rabay maimpierno. Ready? Basa. Apan ako mo ingon nga bisan kinsa nga may kasuko ngadto sa iyang isig katao, silutan. Og bisan kinsa nga moingon sa iyang isig katao, dadon siya sa kinatas-an hukmanan aron hukman. Og si bisan kinsa nga moingon sa iyang isig katao, buang silutan siya didto sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Dili maayo, wa na sa relihiyon. Sa Biblia na kanang atong pagpanulti nga buang ka nga gi-ekspresyon, undangan na mga higala. Kay kundi ninyo undangon, kita'y magkuyog sa impierno. Kita, kuyog ta. Wa mo kapatay, nagsulti ra mo buang, pero mag-abot takin say makauna nato dito. Ang importante mga higala na inform karon. Information drive, awareness is the best for us. Para atong masabtan ang pagkinabuhi nato nga makaabot sa atong daganan nga waylain ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Kamoy tig-amen. Okay. Naana ha, bantay na. Kinsa pay atong kauban. Mga panultihon 23, 17, 18. Ready? Basa. Ayaw kasina sa mga makasasala, hinuon padayon sa pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo, sa tibuok mong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, mahayag ang imong kaugmaon, mga higala. Simple ra gyud. Na ay mga tao atong silingan nga naasinso, na dato. Naunsa naman noong, kita naman o silingan nga, magsigig pandaot. Nadato na kay, wa na, uyab na sa atong district engineer din kuha na, kabit na. Drug lord na. Ayaw sa. Pasagdi siya, ayaw pagkasinahi ang pagkadato niya. Kay naay Ginoo nga magsintensya niya. Ikaw, unsa mang imong kinabuhi, nga wa naman noong ka mang kay sige kag paghimantay, nagmaritis na noon ka. Tanawara. Imbis ka na apa kay makaon sunod adlaw, wa na kay sige na kag tanaw nga. Oy, nagsiminto na sa ato silingan dong. Dong ato silingan, no? Na anapoy sa kinandong bag-o dong. Balik kay himantayon, marabag iya kwarta. Mind your own business, mga higala. Total, naa may Ginoo nga nagtanaw. Consequence, na ay law enforcer nga nagtanaw, na ay NBI nga magplastar. So, para dili makasakit, kaya nakahinumdum mo.
nakabantay mo, ang sakit, gi ka na sa hapdos tiyan. Maproblema na ngani ka. Ay, dong, unsa naman atong kinabuhi, dong. Ay, nga nagdiniyos man ta, pero wa man tay makaon. Tanawa ng atong silingan nga, sige sila kalipay, lag inom-inom, hala, hudya ka. Pero buminta sila. Hala, pag inom-inom ng pod, pagparehas nila para mabubinta ka. Maubita maghagyaw-hagyaw sila, maglipay-lipay sila, kaya wa sila makaon pagkaugma. Wa ka kabantay, ana. Kay mind over matter lang. Bisag na kay problema, sayo na. Ayaw ibutang sa imong una-una, kay ikaw magkasakit, ana. Okay. Unsa may resulta kay consequence man eh. Biblical na ha. Katugan niyang balaod no. Mapreso ka, kung magdaot ka, mag-share kag dili maayo, unya picture nimo ang musilingan, i-post nimo dito nga niya tuguti. Magatubang ka na. Na ay mga hilas nga mga unsay gihimo imong i-share, na ay mga sinultihan nga papandaot imong i-share, manubag ka na. Biblical ta, biblical. At least na natay idea. Okay, biblical ta. Ready, basa. Matabi daw lami ang pagkaon nga lami kaayong tundon, tinuod dili. Ambot nga no puding tabi. Oy, si kuan ba? Unsa man? Ay, ikaw rabi akong sultihan. Mari, ikaw rabi akong sultihan. Abi nimo, kanang atong silingan, na, si kapitan, na ni daog ragi na. Pero abi nimo, katapong gisultihan. Dili, agud. Ikaw rabi akong sultihan. Kanang si kapitan di ay ba? Hala, ikaw rabi akong sultihan. Ikaw rabi akong sultihan. Nahurot. Pagpahin og complaints kapitan. Kinsa mag-sinugdana ani? Siya gigikanan. Siya. Uy, wa man ko ato. Naminaw raman ko. Kami rabay, igo rabay ko naminaw. Baling mo balibad. Mura po ka abogado. Magrason. Mga higala. Nga no, manggudlami, puding tabi, no? Ako po, apil-apil po ko sa na. Kaya ang kapulis, tabian man ng pulis. Himantayon pag yun ang pulis. Himantayon, oy, gamay religas, pulis, good. Lain to ganihang iyang kuyog, karon lahin asab. May balogid ang pulis, kaya siya may mo imbestiga. Automatic na, no? Pero kamo mo ilabot, mga maritis mangudag ko. Kung pulis mo, magpulis o sa mo para mahimo mang chismosa. Kaya mo nang pulis ha, pabor-pabor gyud ha. Kamo nga nagtan-aw, chismosa pud mo diha, chismoso pud. Wa mo ilabot diri, katawa pud no kapil, pero okay lang, at least nagmonitor mo unsi atong gisgutan. Mao na ang tabi, lami ang pagkaon nga lami kaayong tunlon. Bisan pagsayop, ngano man gyud mo apil ka. Unya kung kihaan na ka, bali na nimo mang rason. Imo nang igagahon ang kapitan, gaw. Imo ba kung umangkon gaw? Gipahilan lagi complain mo. Aturo kang mayor, gaw. Dala ko kang mayor kay kana si mayor parinti na akong apuhan ana. Ako nang igagaw kay may kaso naman. Pero sawa pa, di gud managad. So mao ang problema sa tao. So careful ta ana. Maawir ta ana nga dili gud maayo kanang tabi kay lami na tunlon. Di ana ang resulta. Ready? Basa. Tungod sa pagpataka og bukas sa iyang baba, ang buang-buang makatilaw og sagpa. Pa! Ja, merisi. Mao na consequence sa magpataka kag tabi. Karon papamaulin ninyo, naay nga ni mong tabi tamparo sa dayon. Wa ko'y labot ana, wa gyud ko magsugo ninyo. Ang ako lang ang Biblia. Mga higala, balaod consequence. Biblia consequence. Mao di ay masagpaan kay ngano? Tabian. Amo ba to? So magpatakag buka, tabian man ka, dapat hiluman na lang, utong ka. Kamo paminaw ko na ana mo reference managpa na mo. Okay, nag-ingon ang panultihon 18:6. Pa! Ngano imo ang gitaparos? Sir, Your Honor. Ang panultihon 18:6 gasulti. Nga kini siya nagpataka og sulti. Akong sagpaon na ako ebidensya. Grabe no. Unya di man ka pwede ana. Sakit. So ate sa kay balo na ta. Okay, timbang-timbang na ba? Timbang-timbang na. Okay, ang balaod, sentensya, consequence, mamatay, si Iba, si Adan, unya ang balaod, nagsulti, nga ang imong pagpanulti dili maayo, makatilaw kag tamparos. Okay, atong basahon. Ready? Basa. Sa ilang pagkamakasasala, ayaw ako pasaluha kanila sa ilang mga kumbira. Mauna yung mga pag-ampo sa mga tabian. Di ba? O Ginoo, butanging magbalantay ang akong baba. Bantay ang akong mga ngabil. Kay nganong lami mangyud paminaon ang akong silingan nga mutabi.
Nagampo si Solomon. Nagampo ang katawhan sa Ginoo, si David. Nga Ginoo, na ako'y problema. Nindot pag kaayo ipanabi ang akong madunggan. Lord, tanawa taon. Tagaig sipir ang akong baba. Mauni atong iampo. Kay ang makausab ana, ang Ginoo ragid way lain. Kay naay daghang kaso. Gifailan og complain. Naglusot na ang warrant of arrest. Pero tabian gihapon pag uli. Kuan lang sila, gitagad lang sila, kay kwartahan man sila. Mayroon ba ang kwarta na kinuha, di ara sa atong kuan, panudlanan, wa na, gatabi gihapon, wa pangani mahuman, mapriso na sad. Pero si David, gisulti siya, Lord, way lain makausab, tabangi ko. Tagaig, gwardyang akong wait, nga dili, nagyug ko makatabi, dili, nagyud maya. Karon na ako'y isuggestion ninyo. Panabi gihapon mo. Pero ang inyong itabi, oy, day, Mari, abi ninyo, para dili mahiwi ng inyong wait, ayaw na magkaon og baboy. Kaya naman na sa Levitico 11, sitik 8, nga dili ipahikap nga ni. Naana, unya, Mari, para makarelax ka, magwapa kag samot, magwapo ka sabot pare, maparehas ka sa among speaker, si Espinido. Pura gaba? Kaon pirmi og gulay. Kaon pirmi gulay. Ayaw na mo paggamit anang mga injection nga mutaas ang inyong ilong. Kaon lang mo ukra pirmi. Ang inyong ilong mura pag ukra katagas. Like, kayo mao na ang pagkaon sa gulay. Unsa imong influensya pagkaon? Mao ang imong mga porma. Wa na kay lain mga edible oil gamiton. Unya ang kanindot ra bagyo kung magkaon kag utan, mao na ang giingon ako vegetarian. Di na ka magpalit og edible. Kaya may oil. Wa na bitsin. Seasoning wala. So, di ba? Budget gyud. Less expenses. Unya, gawas pa. Ang isda o karne, buwad o ginamos, wala na. Yung naong ambot, maporma. Mga anak na dayon. Kaluod. Gara-gara na lang. Sige, ato pa dayon nun. Pangutana, ready, basa. Mauna ni, kamatay na ang resulta. Tanan nga ginimo, preso, ang tanan na himo, patay ang consequence. Di ata. Ready? Basa. Kinahanglan nga maghago ka og maayo aron ka makakaon. Hangtod nga mubalik ka sa yuta nga mao ang imong gigikanan. Kay sa yuta kagikan, sa yuta ka usab mubalik. Nagpasabot, tanan nga consequence, patay ang resulta. So mga higala, nindota din kay mga buhi pamagid mo. Patay mo kalain no pod. Ang nakaanindot advantage, kay wa pa mahitabo na aware na taon si atong himuon. Aware na ta, naa naman di ipaagi. Uy, nakasabot na taog, likayan nato. Uy, likayan na nato na. Kay makahatag nato kanindot sa atubangan sa Ginoo o kanindot sa atubangan sa atong mga silingan. Ready? Basa. Sa pagbuhat sa tao. Atong may baluan, ang paagi, ingani ra ang paagi, gihoy pa niya ang ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Mao ning kalag. Dili ka nang, hala, nganong nagniwang man ka? Gikalag-kalag na sa apuhan. Kaya wa man gud mo tambong pagkamatay. Ayaw mo, ana, uy. Mao ni ang kalag nga buhi. Why ka nang inong kalag-kalag? Wala. Kanang mo ingon mo kalag-kalag, murag kalag. Kay murag trak-trak ba? No? Kanang mo ingon bitaw nga, kanang akong bana ba, gwapuhon. Dili na gwapo. Gwapuhon ra. Mura na trak-trak, kining trak, di trak, no? Duwaan ra. So, ang paghatag nimo kalag-kalag, nakahatag na og kahadlok sa tao na noon nga dili na maminaw sa consideration sa kamatuoran kay naay hala namugnaw gid ang akong hangin man uy mura mag ang akong bana kaniadto ni balik meresi na kalag-kalagon ka kay wa pangani maka 40 dias nangita na kag silingan pero biblical na ha naghimo ang Ginoo yuta lapok mao na yung porma biblical na iyang gipormag tao iyang gihoypan sa gininhawa nahimo na karon nga buhi nga kalag. Asa man gikuha si iba? Yuta gyapon? Dunggab ang gusok ni Adan, gumikan aning mga bandhaan nga asawa. Mo tanawa, mo nang ayaw ninyo daog-daog inyong bana kagikan mo diri. Kamu mura pug armalay, way hunong. Unya kay dagan na may gusok silingan, manguha na pug gusok sa uban, ibutang diri. Oy, careful mo.
Kay nagstalig mo nga ang inyong kamugikan din siyang gusok, daghay mga gusok nga kuhaonon sa silingan. Wa man na magdepende o sa kadakon. Kaya ang importante sa tag-iya sa gusok, makakita lang siya og kanang muabi-abi ba nga, uy, dung, gikapoy, magkapahuay sa. Di ang pag-ilis mo sinina, kuha ang sapatos, medyas. Wa man nakit is tag-iya sa gusok. Kaya ang tag-iya ang gusok dito, ang gikuha ang gusok, isog naman kayo. Dung, nganong dugay makani uli? Be? Nanimaw lagi perfume, kaysa maning perfume, be? Puros duda. Unya kay naay silingan nga, maay kay mutagad. Mangumpra ra ang asawa, mga mamalingkira. Wa na ang dukirok, tuwa na din ambaks bintana, tuas pika silingan. Ngano man, kay wa na siya kauyon sa iyang asawa, nga iya untang pinangga. Maura na kinahanglan. So, resulta. Maabot man kita dito, no? Pero sige lang. Okay. Pangutana. Ready. Basa. Maunsa ta kung kuhaan ta sa ginhawa. Okay. Kung kuhaan ta sa ginhawa, automatic, patay. Ato nington an ngano. Nagpabilin gihapon kanato karon ang duda nga ang atong silingan na aghapon kay nakabantay ko. Mura magkinaging ka diha, wa mo gitaw ba? Atong tanawon para ma-refresh ang atong utok. Nga tinuod ba di ay ang Biblia gasulti? Ingon dinhi. Maunsa ta kung kuhaan sa ginhawa sa Dios? Ready? Basa. Apan kon pasagdan mo sila, mga hadlok sila, kung kuhaon mo ang ilang gininhawa, mga matay sila og mubalik sa yuta nga mooy ilang gigikanan. Asa mo balik ang patay? Dili ngadto sa langit. Wa Biblia nga makasulti ana. Or impierno. Yuta kapaingon. Ang gininhawa, atong tan-awon. Atong padayonon. Question. Ready? Basa. May gugma pa ba? Kay sige magbalik-balik. Kay nagkondina siya. Kay wa pa niya i-intrigar sa iyang asawa ang kabtangan. Katong basahon, Ecclesiastes 9:5-6. May gugma pa ba ang tao kung mamatay? Ready? Basa. Ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay, wala na'y may baluan. Bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpit. Natapos uban kanila ang tanan nilang gugma. Kasilag o kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutan. Did in. Wa na gyud. So ayaw naguna-una nga mobalik pa. Pagkamatay sa imong bana, makita na, mahilot ni mo. Pero oy, wa ko mag-encourage ninyo ha. Mamatyan mo, gikan karon. Uy, makonsensya pud mo, uy, wa pangani kasiyam ka pangadji. Tuan ay naghilot-hilot ni mo nga. Ay, ako nadasig ko karon, pre, kinaa ka. Total, ingon man Sir Joby nga, wa na nahot ni. Total, ihog naman nato ni sulad lang. Ayaw, sa kay, ato pod, naambot, kamoy magbuot, uy, wa ko ilabot na. Basta atin tayo baluta karon nga ang patay na wa na gugma. Ako rin sa Biblia, i-take note ninyo, kung nagduda mo, lili ang inyong Biblia pag-abot. Naambag yun, agad na. Pag mo ni magdana ko, karon nga kadasig na ko kay, usan ako katuig, balin akong problema gyapon kay akong giuna-una. Naagyapon akong bana nagtapad nako karon kay wa na di ay. Ugma. Mangita nako kung batihon ako. Okay, question. Ready? Basa. May panahon pa ba ang patay sa pag-uli sa ilang panimalay para magbinyo gyud ka nga byuda o byudo? Atong basahon ni ang Hope City 9 ngadto sa 10. Ready? Basa. Maingon nga ang dag-o mahanaw. Ang nangamatay, dili na mo balik pa. Dili na siya mo pauli sa iyang balay og malimta na siya sa mga nakaila kaniya. Kabantay mo, hisgutan nato karon si Espinido kay buhi pa. Bago pa malubong, mao na ato hisgutan. Pero maabot og pila ka buwan, wala na Espinido nga madungog. Kay na mo ko'y pulis nga mga taga San Remigio nga mas gwapo pa kang Espinido Purigaba. Diba? Ang tao akong pasabot ba? Sa bago pa ka, naa pa ka, grabe ang hiskot sa imong kabuutan. Hiskutan yung ka, di ka kalimtan. Pero moabot nga ning panahon, biblikal man na. Dili na gyud ka, hinumduman. History na lang na. Nga katong among sa una, hippie. Mao na, pero mapawag na dahil na. So karon nga buhi pa ta, do our best as we can. Remember, ang Ginoo nagsigig tali sa atong binuhatan.
Ayo pag-alang-alang. Buhata ang maayo. Bahala nagway nagtanaw nimo og naa. Buhata para sa Ginoo dili para sa tao. Ready? Pangutana, basa. Ano sa ang katapusan sa tao? Job 14:10 og 12. Ready? Basa. Apan kon ang tao mamatay, mawala na ang tanan niyang kusog. Pagkabugto sa iyang gininhawa, mauna kana ang iyang katapusan. Tao mamatay og dili na mubangon o makamata pa sa iyang pagkatulog, hangtod mahanaw ang kalangitan. Grabe ang Biblia. Wa na, confident ta na. Nga wa na tay kahadlok sa patay. Patay-patay na gina siya diha. Idasig na lang imong kaugalingon sa Ginoo nga bisag ikaw nag-inusara, makahimo ka kay na ay partner nimo ang Ginoo nga magtudlo nimo sa maayo. Okay ra? Sige. Dugangan na to. Pangutana, basa. Kinsa man ang nagkondina o ang nagpakita-kita. Sir, naa man lagi usay magkagingking ang mga naay muraglata, naay kadina, maguygoy niya. Sir, naa lagi kaba-kaba o kaba-kaba. Kinaraan man na butterfly. Naay mga alibangbang sir. Murag yun na sir kay mamugnaw man kanang murag may hangin nga muhuyop ba. Atong tan-aon, kinsa na imo banang bana mahal sa kinabuhi. 2 Corinto 11:14. Ready? Basa. O kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Ang Ginoo ga instruction. Patay-patay na gyud na. Mintras may langit pa og mayuta, dili gyud na mobalik. Hanaw na gyud ang patay, pero di ay panuway nga sigig pang hulog aring nangamatay, nga di gyud siya magminyo kay ang iyang bana sige pagid padamgo kaniya. Motong ingon ang byuda. Gusto na gyud ko magminyo. Ingon po ang byudo po namatyan po. Dayo minyo ta. Dong, di sa ko kubag dali dong kay mananghin po sa kumana kay akong paminaw murag mo bisita pag yun magabiin ako. Ato tas minteryo. Katubang ang iyang asawa sa iyang bana nga patay. Ang bana po nagatubang sa iyang asawa nga patay. Ingon ang asawa sa iyang bana. Dong, nahilon ana magyud ka diha dong onya. Nakadungog man ko ka Sir Espinido nga patay na gyud. Wa na gyud ka dong. Ang ako pag-ari diri dong pagrespeto na lang nga ikaw namatay. Pero kung tinuod gyud nga makadungog pa kanako, dong babay na lang dong. Oy kay wa ba koy hago kayo ko dong. Wa koy kauban dong. Unya tugnawon ko dong. Wa na. Wa na gyud dong. Ningon po ng banas pikas. Day, patay naman ka day. Nagsabot pa mi akong silingan imong kumari. Nga kami na lang. Di ba day? Di ba nagsabot ta kani adto day? Ningon po ba na? Ingan niya yung tapat nga. Kita mo? Ang akong asawa nito bagyod. Nga pwede na taron. Gusto gyud siya nga. Mapamatud-an niya. Mga igala. Hinumdumi na. Ang Biblia nagsaysay. Sa kamatuoran nga ang tao patay na patay na. Maubito na kung kita buhi papaning kamot sa pagbuhat og maayo. Kay maayo lang mahinumduman ka sa imong pagkamaayo. Kay di na gyud usahay hinumduman. Kung ang imong mga dili maayo, mao imong ipairal mintras buhi pa ka. Mao nang gaingon dinhi. O kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon, maghimo siya og pagi. Uy, naibuong ko dong. Katong abi nimo sir, ang akong bana hingaunong gyud og tibok ka manok. Mao bitaw kada pista minatay, akong dalaan dito tibok ka manok. Pagbalik na ako pagkaugman sir, nahurot pod. Grabe ang akong bana, mukaon gyud gihapon. Wa siya kay nga ang suportorero nitambok sa kadako basta pista manatay kay mao may mukaon sa tanan nga bilin. Hingaunong tog budbud ang imong bana. Hurot pod. Kay naa may magsuri-suri dito maghinlo nga mao imukaon. Dili oy. Hinumduman nato ato rang utok ang gidaot. Biblikal na atong tuan. Unya kita mo ingon man ta mo tuot tag Biblia. Unya di nato tumanong nga nagsulti man siya nga si Satanas pwede makahimo ni ana. Di ba? Okay, padayon na ako. Pangutana, ready, basa. Asa karon ang patay nga lawas si King David. Okay, ni karaan man ni nga hari. Tan-aw na to kung tuwa ba sa langit ug tuwa sa impierno ang lawas si David. Atong basahon ang buhat 2:29. Ready, basa. Mga igsoon, isulti ko kaninyo sa way lipod-lipod gayod. Ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya og gilubong og ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. So kanang giingon na, ay, namatay ni siya buotan man, palangitan ni diretso. Kini maldito man, adtonis usamis. Karon. Kung mauna ang kahimtang sa kamatayon mga higala, unsa pa may balikon sa Ginoo kung ang mga buotan to anas langit? Simple ra. Ayaw lisod-lisura ang sayon. Biblikal na.
nga bisag si King David hangtod karon naa pa sa lubnganan. Wala gid siya malangit nga buutan ba yan nga tao, nakasala lang siya kausa kang Batsiba, pero gipasaylo siya sa Ginoo. Namatay gihapon kay consequence na sa binuhatan ang sala. Okay. Pangutana, ready, basa. Kanus aman mabanhaw ang mga patay. Ano sa? So naanay pagkabanhaw. So dili maadto dito kay naay pagkabanhaw. Juan 5:28-29. Ready, basa. Ayaw kamo katingala niini kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa akong tingog og manggawas sila sa ilang lubnganan. Asa manggawas? Sa lubnganan. So naa pa karon. Padayon, ang mga maayo og binuhatan banhawon og gatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Og ang mga daotan og binuhatan banhawon usab apan silutan. Mao nay advantage nato mga taga-Bugo, taga San Remigio kung kita magbinuotan. Kinabuhi nga walay katapusan. Ayaw na lang ng pagara-garagod nga mao ni atong garbo na lang na. Di sa ko, di ko mudawat na. Ayaw kay basig atakihon ka karon pag uli. Hinumdami ang Biblia, close provision mamatay ang tao. Pagpatay na nga ni na, why gyud pagampo nga makausab pagkabuutan sa maldito. Biblical na, asa ka mamatay ka, diha nakutob ang imong kinabuhi. Dili na gyud ka mahimong mausab. Unsa man na? Okay na. Sige, diyan na lang. Mga duha na lang ni tulo ka slide. Pangutana, ready, basa. Unsa may atong himuon nga makasiguro ta nga iya sa Dios. O di na, tapos na ta. Nakaibalo naman tatanan. Kamatuoran, nahibalo na ta. Pagkaon, adlaw iba pa hulay, nakaibalo na ta sa tanan. Karon, pagsiguro nga kita iya sa Ginoo. Ang Roma 14:8 gasulti dinhi. Ready, basa. Kung buhi kita ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, o kung mamatay alang usab kita sa Ginoo. Bosa, buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Kana na lang ato assurance. Mga police, uniform personnel, ang akong ikahatag assurance. Dili magdita ka siguro kung asa ta kutob ma-promote og dili. Do your best lang. Ayaw pag una-una nga ma-promote ka. For my 12 years ko nga dili nagantos kay ako ang ikalipay na piuwan ko nga wa ko mapiuto. Ako nang gikalipay ang hangyo ko sa Ginoo Lord, pulisa lang gyud ko Lord. Kay usbo na ko ang sistema kung asa ko ma-assign. Usab gyud ang sistema. Didto ko sa kadaghanan sa gawas, mutabang ko og mga nagkinahanglan. Follow up, dakop sa mga maldito, badlongon sa barangay. At tuon ako. Kay kung nahimo sa NPA, prangka-prangka ta. Kung nahimo sa NPA, mahimo nako nga pulis. Ang ilang pamatayo ng mga badlongon, ang anong di mahimo sa pulis. Ako may nagdagbalaod. Pero, piros pasabot. Pagbuhat mo, ikaw palahubog, ikaw kawatan, di na ko gusto makadungog na ikawat, ha? Kung naikawat gani dinhi, ikaw ang akong sintensyahan. Para sigurado nga way kawat, ikaw dinhi ang magbantay, isip akong asit sa lugar. Basta nung dumi, may kawat gani, ikaw ang akong target. Awa na kawat, kaya ang kawatan nagbantay man. Ingana, nakasimpol. Badlungon sa pista sa bukid, mo'y manghagis, ikaw himo na akong asit diri ka. Naa kay isyo. Mubuto usahay kung imong ipataas, pero ipaangan nimo di mo buto. Imo ng isyo, kay ikaw akong asit dinhi. So naay pista, kinanan way away. Ikaw na yung magbantay. Ikaw ang mag-announce. Ay, grupo na ang mga badlungon. So na ba away nga ang mga badlungon imong gikuha nga imong asit sa gobyerno. Kinanan ang pulis mo trabaho. Dili lang ang pulis magpaabot kung si mayor mo adtos bukid kay magtuaod og korona. Pag uli sa mayor, muuli pud ang pulis, asa man ang patay may tabo. Away. Walang mayor. Unya, unsaon pagserbisyo, pagprotect sa kinabuhi o sa butang sa tao. Kung ang pulis magkuyog-kuyog sa mayor pag uli, ako'y magbailin dito. Tagtulo ka adlaw paabot, human ang pista, wa may samok. Basta ako, wa na ko'y laing problema. Kamo nga mga badlungon, kuhaon tamo tungang gabi, kung makadungog ko, nga magpabadlong mo din sa inyong barangay. Mahimo na sa pulis, akong balikon. Kung mahimo na sa NPA, kaniadto pagdisiplina ang mga badlungon, mahimo na ni Espinido. So ako nag-suwayan for my 12 years. Wa ko mangandoy, sir, nga ma-promote. Trabaho lang yun, pero ang Ginoo di mo sugot. Di mo sugot. Joby, apply yun. So ma-promote pa nga akong hippie, city director na ako, ang DRDA, akong hippie sa istasyon, akong gipangpailan o complain, pagdawat og illegal drugs or drug money. Kinsa may mag-promote ako. Pero wa ko mapakialam, anak.
niabot kog 12 ka tuig, dapat ang pulis ma-try 10 years. Di na ka makapadayon sa imong pagka-pulis. Pero nabutahan sila kay di mo sugot ang Ginoo nga ako matangtang. Hinuon, may usa ka director, job, potential ka, apply. Pwede ka sa lateral. Kumao ba sir? Ayaw na lang sir. Di good. O, pero gitagaan sa Ginoo. Mahibutang mahitabo nga kung kita magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, ang Ginoo magamit nato sa pinakasayon gyud nga mga paagi. Walay kurat. Walay kurat. Kung dakop na lang ako malipay ko kung kung makasa ang uniform personnel. Kaya ako ray mag-entrap. Police, ICIDG nga mangutong ako ng paborito. Huwag ipatay nga no. Ampo ko mampirmi nga Lord na ako'y dakpon nga magsigig panguliktas motor ba. Una SPO na piuwan ko. Ayaw taon tuguti nga makapabuto. Sakto ra gyud ang dakop. O wag gyud. Kay pag-abot nako, makauna man gyud ko. Ampo pirmi sa Ginoo. Kana nangamatay, gitugot lang gyud sa Ginoo. Kay di man pud puyon hangyo ko sa Ginoo nga Lord. Kung naa nga ni buto kanang ako'y una makapabuto ha. Kay lisod ba pud mo una mo ingon sila nga naa may video no. Na ba? Kamo testigos mo diha. Kalisod ba pud mo ingon pulis ni sukol kay gipusil. Patay na ko di ako igo. Pagtanaw sa pulis nga ayaw paglihok pulis, ipaubos butang ang armas. Pagka di ibutang, kumbati na. Mauna, mo ingon ako hangyo nga Lord, pabuta pud kay. Di man ko sharpshooter mayor. Pabuton ko lang, hinluan akong armas para mubuto pud kay kung tayaon po di man mubuto. Kinahanglan na akong bala tag 300, tag 200 kay para ligon gyud. Ya Lord, ikaw na ibda sa tumoy. Nga maigo gyud. Mo nang kada target, gyud pirmi kay ang Ginoo may mo igo. Ang gusto sa Ginoo ingon siya, andama ang kabayo paingon sa gira. Kay ako nay mo padaog. Mao na kita mga higala, mga uniform personnel. Buhat lang gyud. Why kahadlok sa imong bangga? As long nga you did your best para sa Ginoo dili para sa tao. So dinhi natin maghapos mahumanta. Okay, Roma 1:25, ready, basa. Gilisdan nila og bakak ang kamatuoran may tungod sa Dios. Gisimba nila o gialagaran ang mga binuhat sa Dios og dili ang magbabuhat nga dalaygon sa walay katapusan. Mao na ang sipyat sa tao. Na ay tao gasulti mao sundon. Di ay Ginoo nga nagsulti di sundon. Kita mo? Tanawa ang kasagaran. Ang Ginoo simple ra gyud. Kung ikaw magampo kanako luhod sud sa lawak panira. Ayaw pagpakitag tao. Luhod. Atubang nga istorya ko. Pero unsay mahimo sa tao? Maglisod-lisod gyud. Hala, linaduray, mangbaga na lang ang tuhod. Sige, laktas lang ka. Pabunal-bunal sa lawas. Para ingnon nga Diyos nun. Ang Ginoo dili ana. Kinasing-kasing ang imo, Jubi. Panira. Ampo sa Ginoo. Istorya ko. Anytime. Dili nato ilisdan ang kamatuoran sa bakak mga higala. Biblikal na. Panultihon 23:23. Ready, basa. Paninguhaa nga maangkon mo ang kamatuoran. Kaalam, saktong pamatasan, og maayong panabot, og ayaw gayod kiniibaylo sa bisan unsang butang. Kaalam, kamatuoran. Kanang kamatuoran naman eh. Unsa pa may gikinahanglan. Nga naa naman nimo ang kamatuoran. Mapagahi pa ka? Kuy daw. Dili ato ang panahon. Ang kamatayon, mga higala, mukalit gid og buto. Mahibong ka nga. Nagtapad pa mo karon ugma. Wa naman. Di ba naayo say tao? Uy, nagkuyog ba mi sakyanan? Hala no, maayo pa man tog lawas. Ngano namatay naman, mao gina ang kamatuoran. Di nato na siya ikalilong. Imong amahan, inahan, maayo pa, nag-istoryahay pa mo. Maayo ang inyong kahimtang sa pag-istorya. Unya mo kalitlag to, ang akong mama, 58 anyos pa. Sir, pero nag-birthday. Wa siya problema. Nagsigirag katawa, unya ni kalitlag tuok. Aka na bang tumba? Ang akong apuhan, nag-birthday. Sadya, kalitlag kamatay. Tanaw ko ba ang tao? Baling, fragile ang kinabuhi, no? Naara nag-istoryag, maayo, nagsulti, mukalit lang yun. Mao nang atong bantayan sa atong kinabuhi, nga kuy daw, mga higala, ayaw na pa magkumpiyansa. Karon na inyo na nakuha og nabasa ang kamatuoran. Ayaw na pa sagyangi. Diwata, sa pagkamapainubsanon. Istorya ang imong Ginoo nga Lord, sa may akong langayan. Nga magatag kanimo assurance, nga kung imo siyang unahon, the best sa tanan. Okay? Juan 18:37. Ready, basa. Tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini, ako na tao og mianhi sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo
nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran, ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Sadyang sintensyahan na siya, gidana siya sa mga tao. Pero nakita sa ni Pilato, gobernador nga, wa siya isa, mo ni gawas siya. Nganong inyo maning sintensyahan? Wa man isa. Iyang deklarar sa gobernador, si Jesus Christ, ni ari ako aron pagsaksi sa kamatuoran. Gisulti niya ang kamatuoran. Iyang pulong atong gibasa mga higala. Nagsulti og kamatuoran, gi-share nako ninyo. Dili akong kaugalingon baba kamo nga nagtan-aw karon sa viewers. Buhi pa man mong dagko. Inyong nabasa na ang among gibasa dinhi. Way kalaina na nga maghatag kaninyo og pagpangilad. Ngano man akong giingon ninyo, reference pag note mo. I-check ninyo sa inyong double check ninyo sa inyong panimalay kung unsa ang atong gibasa dinhi. 1 Corinto 4:14-15. Ready? Basa. Gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo, kun dili aron sa pagtudlo kaninyo ingon nga pinaangga ko mga anak. Ingon si Pablo kang Timoteo, adtoa sila. Kay ako ang amahan sa pagtuo. Daghan ang mga tao nga nag-inform ninyo kung unsa ang Ginoo, pero ang tinuod nga pagtuo sara ug ako ang amahan ni ana. Motang giingon ang si Pablo, dili ko mga higala taga Bugo, taga San Remigio, kamo nga naa dinhi pagpakaulaw ang pagsulti dili. Kung dili gi-inform mo kung unsa ang kamatuoran. Kamo na dahil magdesisyon. Pailog. Lord, ikaw ang akong hangyoon. Kinabuhi iko. Puy ang akong kasing-kasing. Tagai kong desisyon nga pinaka-the best karong gabi una. Pangutana. Ready, basa. Unsay pinakasayop sa tao karon? Di ana tagpanapos. Ingon diha sa Bisaya. Ready, basa. Si Jesus mitubag kanila. Pagkasayop ninyo o kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao na sipiat nato. Pero karon nga nahibalo na ta, well informed mga higala. Wala nay rason. Ang Santiago 2:17, ready, basa. Ingon ni ini pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Nagtuo mo sa atong gibasa nga tinuod, pero kung di ninyo tumanon, dili ninyo i-accept na patay kana nga pagtuo according kang Santiago kapitulo 2 bersikulo 17. Panultihon 28:9, nag-ingon diha, ready, basa. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong mga pag-ampo kasilagan sa Dios. Komparison nato sa Samari, ning kagabion mga higala. Atong gitun-an nga ang amahan, nagpahulay, mabasa ang Genesis 2:3. Ikapito nga adlaw nga igpahulay. Ang anak si Jesus Christ, mabasa ang Lucas 4:16, iyang nabatasan ni Jesus Christ. Nga musulod yun siya sa simbahan, kada ikapito nga adlaw ang igpapahulay. Mao na iya. Ang disipulo sila ni Pablo ug Silas, ila po nabatasan nga kada adlaw igpapahulay, ikapito nga adlaw, musulod yun sila sa simbahan. Si Mama Mary, ang amahan, ang inahan ni Jesus Christ. Bisan si Mary Magdalene, ang atong naandan nga namatay si Kristo, Bernes, sila mismo nagpahulay ni uli og sayo. Namatay si Jesus Christ according sa Bible ug atong gituuhan sa entero kalibutan nga Bernes sa hapon namatay si Jesucristo. Unsay gihimo siyang nanay? Nanguli, namalit, nag-andam og pahumot kay adlaw kadto sa pagpangandam og moabot na ang adlaw igpapahulay. Sumala sa balaod, nipahulay siya. So atong matanaw nga ang amahan nagpahulay og adlaw ipapahulay, ang anak adlaw ipapahulay, ang mga disipulo tinun-an adlaw ipapahulay, pati ang inahan adlaw ipapahulay. Karon bisan sa Jesus Christ, unsay iyang gihimo? Siya na ang Ginoo, pero nagdawat siya og bautismo sa iyang kaugalingon. Nganuman para makumpleto ang tagna ang pahandom sa iyang amahan nga gumikan sa imong pagtuman sa kabubuton, nagmalamposon ang iyang tinguha nga missionary dinhi sa kalibutan. Atong basahon. Mateo 3:16. Ready, basa. Human gayod sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig, unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati nga mitugdong kaniya. So kita na nimo. Siya mismo tubig ang gibautismuhan. Gidawat na kay mauna ang kamatuoran. Basahon nato. Ready, basa. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloy sila
pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang akong punto, apil man gud ni siya sa program. Tiwaso nato ang kamatuoran nga bisan si Jesus Christ siya Ginoo pero unsa iyang gihimo nagpabautismo siya sa tubig pinasikad sa kabubuton sa Ginoo ang iyang tinun-an mo ay nagbautismo niya. Naglibog gani nga nganong niya para lang matuman ang tagna. Pangutana, ready, basa. Kinahanglan ba gyud atong basahon ang Juan 3:3 kanto 5. Ready, basa. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios, gawas kon siya, mataw pag-usab. Kining akong dalon ninyo mga higala, kadali. Para ato lang kumplituhon ang program. Nahibalo na mo nga mao nang sitwasyon. Pero makadungog mo nga mao na igiskutan. Ayo dahil mo pag-igting diha. Ang importante nga, ay apil man di ini sa kamatuoran. Mabisan si Jesus Christ para makumplito ka nga nagdawat og kamatuoran, kinahanglan kumplitohon nimo kay bisag si Jesus Christ iyang gikumplito, ang iyang gihimo, gituman niya nga siya nadawat og santos nga bautismo. Kita pod mao gyapon kay mao may atong pagtuo. Kung kita atong kumplitohon, mo apil ta niani. Padayon nato ang verse 4. Ready, basa. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, mao ni pangutana. Ningon siya, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Bautismo gid bunyag. Kumplito na at least kumplito na. So karon magdesisyon mo. Pangutana, maunsa man di ay ang tao kung magpabautismo? Maunsa man ang tao kung magpabautismo? O kirabag dili og magpabautismo? Di ang tubag. Tungod di ini, ako'y basa. O kamo, basa kung gusto mo mosunod. Tungod di ini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya, og biambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanaw sa may himayaong gahom sa amahan, kita usab angay magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kung ikaw di ay mudawat, mao nang gitawag nila kasagaran nga born again. Bag-o na ka. Kumplito na ba? Nidawat ka sa kamatuoran, kuwang ka anak. Dili gyapon ka mabag-o. Kay maunay paghatag nga makabag-o nimo kay ang atong idol nga si Jesus Christ naghimo ngani sa pagpabautismo. Kita na kaha? So dili kumplito mga higala nga sugod atong Domingo nga atong gitun-an hangtod karon, dili nato kumplituhon ang atong lecture. Depende na ninyo kay mga butaan naman mo kung unsay inyong desisyon sa inyong kinabuhi. Mga higala. Maura na. At least balo na mo. Kumplito na akong pagpasabot. Pangutana. Kinahanglan pa ba maginulsol sa dili pa ang bautismo? Kinahanglan yun. Kay lisod man kamusawm. Nga walay pagginulsol. Okay, mabasa ang buhat 2:38. Ingon din O niya, mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag. Sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Mga higala, kung naa pa kay kabilingga sa imong kinabuhi, dawat ang Ginoo. Pasagdi ang Holy Spirit nga magtudlo nimo, nga mabiyaan nimo ang unsay naa problema nimo kay gudi nimo dawaton ang Ginoo kanunay magkinabuhi kaniana. Dili man mo ingong kasagaran nga, sir, dili ko sir kay musigirilyo pagyud ko sir. Sir kanang ang akong manok mutari pagyud ko makadungog ko murag makisik-kisik ko kay mo liad pa ko gamay kung magderby. Kung di nimo dawaton ang Ginoo nga bisang pana. Pero sultihan ta mo, challenge ta mo. Dawat ang Ginoo. Ang Ginoo ay magtudlo nimo nga maibanan, mawa na nimo kanang imong bisyo. Hangtod na lang mubalik ang Ginoo mga higala. Kung dili nimo dawaton ang Ginoo kay naa pa nagpabilin ang imong bisyo, magpabilin gyud ka nga bisyoso. Let the Holy Spirit will work. Let the Holy Spirit will change your bad character as long as you dedicate yourself to your God. Why lain? O niya atong hinumduman ang atong posisyon karon dili perminti. Kay ingon ni Kuya Kim, ang buhay ng tao ay wither lang. Usahay na ata sa taas, usahay po mapaubos, kay murata atong kinabuhi, murag bula. Magtuyok-tuyok lang gihapon. So at least, padayon ko hapit na. Question, ang bunyag nagluwas ba kanato? Anong magpabunyag man gyud? 1 Pedro 3:21, gasulti dinhi. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas. Mao nang adto gyud ka itikop. Mao nang proper nga bunyag according sa Bible, dili ang pisik-pisik. Sawom gyud ka kay maunay paghulagway nga hinluan ka sa imong sala ug malubong dito sa dagat sa tubig, pagbarog nimo bag-o na ka nga tawo.
Unsa may pagkakuha nimo kung imo rang pisik-pisikan? Mga higala, mao na requirement sa bunyag. At least nakahibalo ta. Bunyag nagluwas kanyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Pangutana, kung kita mabunyagan, makasunod na bata sa kinaiya ni Kristo, makasunod yun. Nga naman, gidawat naman nato og ato siyang gisunod. Galacia 3:27, o gibautismuhan kamo isip, timailhan, nga kamo ana-anak kang Kristo. Kung sa bisti pa, gisulob na ninyo si Kristo. Kung moingon ka karon nga, ako na sir gidawat si Kristo, oy kuwang, sunda sa siya. Kay si Jesus Christ nagpahulay sa adlaw ipapahulay, si Jesus Christ nagpabautismo. Kanaro? Kung gusto ka magsunod nga Christ-like, mag-ingon ra bata nga unsa man ka Islam, Christian. Ang imo gidayon rason Christian, unsa man ang Christian? You are following the footstep of Christ. So how can you follow the footstep of Christ if you didn't want sa pagpabautismo? So wala. Kumpleto na mga higala, mao na ang biblical nga pamaagi. Pwede karon dayon magdesisyon ang tao nga magbabautismo. Ako tamong tagaan sa istorya ni Filipe. Sa diha ang eunuko nga opisyal nagdaga nagsakay og karwahe. Opisyal na. Nakita si Filipe nga Holy Spirit no tuay opisyal dito nagdagan. Nagbasa-basa na siya gibasa. Adto sa bayi. Lakaw dito iyang gisabayan. Nagdagan ha. Pag pangutana, nakakaton ba ka sa imo? Nakasabot ka sa imong gibasa siya. Unsaon man pagsabot nako sa akong gibasa? Libro ni Isaias. Nga wa may nagpahibalo nako unsa? Gipasabot ni Filipe. Nga mao ni nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Mao na si Jobin ni Aridiri kay para pasabton ang taga San Remigio o taga Bugo. Mao na. Unya nakasabot naman ang opisyal sa ko. Nga opisyal. Uy, Filipe, nganong magdugay pa man ta? Na may suba nga atong maagian. Naog ta. Diha mismo kay ang pangutana gaingon. Pwede ba karon dayon magdesisyon ang tao magpabautismo as long nga imong nasabtan ang imong gibasa? As long nga nangayo kag Holy Spirit sa Ginoo, ayaw nagdugaya kay kuhao na ihatag na sa lain nga panalangin. Ingon dinhi akong padayonon, naghatag og kalainan nga sa punto nga si Filipe niingon gipahunong sa opisyal ang karwahe og silang duha na naog og miubog sa tubig ni sad. Gihimo nga gibunyagan siya ni Filipe. Paghawas nila gikan sa tubig si Filipe gikuha sa Ginoo. Ang usa ka eunuko nga opisyal nagpadayon paglarga sa ilaha nga puno na sa kahibalo o kaalam. Unsay may tabo sa tao nga dili mo to o dili magpabunyag? Uy naa di ay. Marcos 16:16 atong basahon. Ang ready, basa. Ang motoo og magpabunyag maluwas apan ang dili motoo silutan. Biblia na dili na sa relihiyon. Balikon ta kausa. Ready, basa. Kinsay makaluwas kanato atong ginikanan, igsuon o relihiyon? Basahon natong Ezekiel 14:20. Ready, basa. Bisan pa nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel og si Job, tungod kay ako buhi man nga Dios, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak. Mauray maluwas ang ilang kaugalingon tungod sa ilang pagkabuutan, pagkamatarong ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. So dili di ta pwede nga luwason ta sa atong ginikanan ang atong asawa kay Dios nun. Dili. Maluwas sila ang atong mahal sa kinabuhi. Bisag naa pa kay anak nga pari, pastor, maluwas sila sa ilang pagkabuutan. Dili sila makaluwas nato. Biblical na. Ezekiel 14:20. Kinsay ako karon pilion? Ang akong pamilya, bisyo, garbo o Ginoo. Mateo 19:29. Ready? Basa. Last nga slide. Dungan tatanan. Kusgo na to. Kinsay makaluwas na to? Or kinsay atong palabihon? Ready? Basa. O ang tanan nga bibiya sa ilang balay, mga igsoon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo, og hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Amen, mga higala. Dili ko sir makadawat kay ang akong asawa, dili mo sugot. Dili ko sir makadawat kay ang akong bana, dili mo sugot. Dili ko kadawat sa pulong sa Ginoo kay ang akong anak naa sa pangatungdanan. Pili ka. Kita, Mateo 19:29. Ang tanan mo biya, pati nga ni ang uma kanang uma, iya man ang trabaho, iyang panginabuhi, gibiyaan para lang gyud palabihon niya ang kamatuoran. Mga higala, awhag na sa Holy Spirit sa matag usa kanato.
maghatag og idea nga kung kita magpili og pinaka the best nga pagpili, piliu nato ang Ginoo and it will follow. Nag-ingon man ang balaod nga respect your parents kay tagaan kag taas nga kinabuhi. And that is only the command of the 10 commandments. Number 4, nga tagaan og taas nga kinabuhi ang morespeto sa Ginoo. It doesn't matter kung mag-ingon ka nga. Uy, nag-ingon lagi basa lagi ka Job. Nabiyaan ang ginikanan mo supak di ka. Dili uy, prinsipyo na sa Ginoo ang imong gisunod. Ang pagrespeto nimo sa ginikanan sa ikaupat nga sugo sa napulo, respeto na nga gitudlo sa Ginoo. Na ako'y silingan nga akong nadakpan sa syudad sa Leyte. Ang iyang anak, iyang nagbugsiya ba'y nagbugaw. Inahana, naibuong ko naglinya kay nadakpan. Linya nagtalikod sa dagat. O ikaw, taga-asa ka, taga-asa. Nagsunod ang duha niya ka anak, siya katapusan ang inahan. Nganong naamang ka din eh. Sir, magilain panginabuhi, sir. Kaluoy sa inyong mga anak. Siya ang, kuntakon siya ang bugaw. Para makontaktiaw mo na. Ikaw nga anak, pagtanaw ni mo nga dili na maayo ang gihimo sa imong ginikanan. Dili. Gasulti din nga awhag. Ayaw pag sukli ang imong ginikanan kung naghimo kag maayo, pero ang gusto sa Ginoo, pilia karon. Kamo karon nga naminaw, pilian ninyo ang Ginoo og dili. It will follow ang pagkamaayo sa inyong relasyon sa inyong pamilya kung imong unahon ang Ginoo. Ako may appeal song. Musir ko ninyo sa kanta nga paghatag kanyo pag-awhag nga maisugon. Ayaw pagkadlok sa imong desisyon sa imong kinabuhi. Kay imong pilion ang imong Ginoo. Akong pagkanta, akong pag-appeal song karong kagabion para pagsukod sa inyong naantiguhan. Kung kita ninyo mga higala nga sakto, nganong ato mang alang-alangon. Pagkita ninyo nga sayop, libit, waay problema ta. Ang ako lang kumplituhon kang akong pag-anhi, nga ako tamong prigontahon, sultian sa tibuok nga pamaagi. Mintras si Pastor J, maghatag og pag-awag ninyo, ako ang mag-appeal song. Akong back-up si Sadrak. Title sa akong tahon, karong kagabion, be strong and take courage. Dasig lang, mabasa na ang Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the Lord will go before you, and His light will show the way. Be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the one who lives within you will be strong in you today. Why don't you give Him all of your fears? Why don't you let Him wipe all of your tears? He knows He's been through pain before, and He knows all that you've been looking for. So be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the Lord will go
tagna sa kagabihon mga kaigsuonan. Atong gikalipay nga ang Dios nagpakiguban kanato. Ang nakasabot mga igsuon nga ang Dios ni akaron. Can you say amen? Musulti tag kusog igsuon, amen. Kaya ang Dios ni akaron mga kaigsuonan, nasa gipadala nga usa ka missionary. A missionary man. Dili ni siya mga kaigsuonan nga wala giplano sa Ginoo. Iyan ni kabubuton mga kaigsuon. Mao nang niya kami as a team. Nagarepresentar mga kaigsuonan nga kung kita bahalag visit sa atong kinabuhi. Ang Dios na iplano kanato mga kaigsuonan. Sumala sa giingon sa balaang kasulatan. Paninguha nga maangkon mo ang kamatuoran mga kaigsuonan. Paninguha nga maangkon imong kaalam. Saktong pamatasan mo nang atong nadunggan mga kaigsuonan. Og maayong panabot og ayaw gadit kini ibaylo sa bisan unsang mga butang mga kaigsuonan. Buti pasabot mga kaigsuonan. Let us put God first. For the Lord, Ang atong mga butang niya sa ato adili ni ato mahimong kawang ra ni pag-abot sa panahon. Unahon natong Dios mga kaigsuonan. And if we will put God first, ang Dios ra gyud ang makapausab sa ato. Amen. Dili na may tabo igsuon. Dili ta mausab kung wala tay Ginoo karon sa atong kinabuhi. Mo nang akong giawhag kung kinsa sa inyong isog kaayo nga nag-ingon, Lord, ako kang dawaton. Panggaon kanako. Dili kanako ibaylo sa posisyon sa mga material nga butang sa bisan unsa nga gipangandoy sa kalibutan. Ako ang hiyoon kung kinsa mo desisyon karon sa sining nga gabi mga igsuon sama sa giingon sa atong missionary speaker. Be strong and have of good courage. Ipakita nato kung si Kristo nagpakita siyang gugma dito sa Kalbaryo sa cross, bisan pa siya na ulawan mga kaigsuonan. Atong tanawon si Kristo mismo nagpakita nga usa ka himplo sa ato. Ang pangutana, nagpabautismo siya nga naa ba sa sala o nagpabautismo siya tungod kay gusto niya ipakita nga tinuo di ay ang kaluwasan mga kaigsuonan. Nining takna sa kagabiyon, human naman sulti ang atong speaker. Human na sa pasabot sa ato igsuon. Ang kanta ng ingon, be strong. Ipakita nga ligon ka. Og imong dawaton si Kristo. Kung ikaw ligon og dawaton og sundon si Kristo mga kaigsuonan, pinaagi sa pagpabautismo. Dili tungod sa reliyon, kundi tungod kay ikaw naay balaang espiritu. Barog ka karon, ako kang hiyoon nga pwede ka mo ani. Naa ba kada sa inyo magdesisyon karon? agdaton sa pagduol diri para akong ampuan. Atong hangyoon. Sa mga naaday nakadesisyon. gusto magdesisyon mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan, dili na ni mahitabo. Sunod adlaw nga mga panawagan karon. Karon na gyud ni. Kung imong gibati nga ang Dios mas importante sa imong kinabuhi, sige ipakita karon. Barog diri igsuon, pabautismo. Dawata si Kristo mga kaigsuonan. Praise the Lord. Naay ni ani. Napabay isog diha. Salamat. Ayaw ikaulaw ang Ginoo igsoon. Ingon sa Biblia, si Mayor niya, thank you. Ayaw ikaulaw mga kaigsuonan. Kung imo nakita day nga mas maayo day mo study tas Biblia. Di mo study sa reliyon, mo study ta, mo tuon ta igsoon, karon barog. Ipakita sa kalibutan nga ang naa kanato si Kristo igsoon. Amen. Ato sumbayan, murag wala pa nahuman ang slide gibiyaan ng mga kaigsuonan. Kung mauna lang na mga higala, nga makahatag ka nato kaayuhan, why not? Ayaw dugaya lisod-lisod imong kaugalingon. Ako nagtuo nga kita tanan nangandoy nga naa gi Ginoo. Abi ninyo sa atong gihimo nagdubli si Satanas mangita og paagi nga mapalayo taniya. Ngano man ang trabaho ni Satanas pagpalayo gyud sa katawan sa Ginoo niya, pagbungkag sa pamilya, paghimo og dili maayo. Karon gabi una mag-aghat ko ninyo sa mga naa dinhi karon nga nakasabot gikan sa pagsugod hangtod karon. Inyong na-feel nga kamatuoran ang atong gibasa. Barog mo, ayaw mo pag-alang-alang. Kay mag-ampo kog hinuosa. Kamo nga naa din na karon. O naa pa ninyo ang kaikog sa pagduol dinhi. Ako tamong paaboton. Duol mo diri. Kay atong usahan sa pag-ampo, mga higala. Hinumdumin ninyo. Gihimo kong instrumento kami para i-share ang pulong sa Ginoo. Ang relasyon nga magpamatuod kung unsa mo diha sa Ginoo, ang Ginoo nay bahala. Ako mas sad-an pa ninyo. Pero naningkamot gyud ko nga pinaagi na lang akong gihimo, maka-appreciate ang Ginoo nako nga ang iyang katawan, ang iyang anak
naniguro bisag makasasala. Mga igsoon kinsa may way sala nato. Nga mag-ingon ta, nga i-refuse nato ang kamatuoran. Pero kung inyong nadawat karon, inyong gipaminawan, nga naagi Ginoo, inyong nadawat ang Ginoo sa kamatuoran nga iatong gibasa sugod atong Domingo hangtod karon. Gisamarize na nato. Atong gi-idol ang Ginoo. Way laing gid pwede idolon. Dili ang artista. Ang Ginoo atong idolon, iyang gihimo ang tanan. So atong sundon para mahimo nga kita katawan sa atong idol. Kinsa pay naa diha nga nakadesisyon. Ipakita ang imong kaisog pagduol dinhi kauban nila ni Mayor ni Kapitan para atong isahan sa pagampo mga higala. Ayaw pag-alang-alangi. Kung nakita na nimo nga mauna ang desisyon sa imong kinabuhi, nganong mga kabukadlok pa ka? Kay ang imong pagdesisyon mura kag nakadaog sa luto. Labaw pa ni ana ngano man ang Ginoo mo ay imong giuna. Mateo 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all of these things shall be added unto you. Ang trabaho ni Mayor, magdugang ra og kanindot, kay iyang giuna ang Ginoo. Way lain mga igala nga makahatag ka nato og pagtudlo, gumikan ni ana. So ako, muhangyo ninyo sa pagduko, mintras magampo ko. Amahan namong hiubang nga naa ka sa langit, pagkanindot sa sitwasyon nga imong gihatag kanamo karon, ako na sayon nga imo kining pagbulutan ang tanan. Ako usa ka makasasala nga imong gigamit instrumento para lang gyud makapadayag sa imong mga pulong dinhi sa Bugos City, San Remigio ug uban nga mga lungsod nga gisakupan ni ining Cebu Province. Ikaw Lord mo igamhanan sa tanan, tag-iya ka namo. Ako maghangyo kanimo, maluoy ka sa mga nagdesisyon nga naa dinhi karon. Atiman na sila Lord. Tagai sila og pinasahi, espesyal nga pagtagad. Kay sila nag-una gayud kanimo. Ayaw taon sila pakaulawi. Ayaw sayangi ang ilang pagtando, ang ilang pagduol kanimo. Bisan pa sa mga kahigalaan nga nagbarug karon. Ihatag kanila Lord ang tiunay nga desisyon sa ilang kinabuhi. Nga luyo na ining tanan nga ilang pagdawat. Na ay bagong langit o bagong yuta. Nga imong papuyan nga mansyon nga gitagana para sa imong mga katawan. Amahan ko matapos kami ni mga panahon na. Ikaw na'y bahala ni ini nga lugar. Panalangini kini nga mga lugar. Ihatag kanila ang kanindot sa ilang mga pagpanginabuhi, mga pag-uma, nga nindot ang ilang mga uma, nga ilang ma-harvest Lord, ilang panginabuhi sa lungsod, ang pagdumala ni Mayor Al sa San Remigio. Ihatag kaniya ang gahom, nga magapatigbabaw, ang gugma o pakigdait. Hinuon ang mga katawan diha, mo respeto og dako kaniya, kay naa siya idol, naa siya Ginoo nga Ginoo ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, nga maoy among giila nga Ginoo hangtod karon. Si Kapitan, ang mga nagbarog din sa among atubangan karon, uban sa naa sa mga lingkuranan nga nagbarog. Ihatag kanila Lord ang pagkamaisugon sa pagdesisyon. Amo kining i-finalize Lord. Ugma katapusan nako nga sesyon para sa pagsangyaw sa maing balita. Ang kadaugan nga among madawat matag usa. Magapadayon mi pagdayeg kanimo kay mao maning adlaw ang imong sign sa imong mga anak according sa Ezekiel 20:12 o 19:20. Nga ang imong sign ilhanan sa imong mga katawan katong mga nagpahulay sa adlaw nga ikapito, maunang adlaw nga ipapahulay. Lord, daghan kay salamat nga nabilong mi niani. We are now in line with your principles. So ayaw sayangi ning kagabion among idikar kanimo ang tanan ug imo pud ning pasayloon. Kay dili na makaabot ang among paghangyo kanimo kung dili minimo pasayloon. Kay among gilauman ang tanan kay ikaw niini uban kanamo. Among idikar kanimo tungod og alang sa bugtong mga anak nga si Ginoong Hesus ang personal namo nga manluluwas. Amen. Daghang kayong salamat, pwede na makalingkod. Okay, so atong paminawan usab ang remarks sa atong pinalangga mga mayor. Hindi na nato dugayon, mayor. Gusto namo madunggan sa dangimong remarks nining kagabihon. Ato i-welcome balik Mayor Alfonso Pistolante. Pakpakan nato mga kaigsuonan. So, una sa tanan, maayong gabi ka natong tanan. Unya, malipayon kayo natong gisawan ang mga pagtulunan nga bilin ka nato sa atong Ginoo nga ni asay instrumento or ni tawo nga gipada ka nato nga nakahatag ka natong inspirasyon o mga kalinawan kung unsa pagiday ang atong angayan buhaton. Sa tinudanay, ako, karon daghan kayo kog na nakatunan
nga ikapuno sa ako ang pagtuo na sa Dios. Sa tinuod-anay ang Ginoo, I have always been doing my job and doing my best nga ako agyud maserbisyuhan ang katawhan pinaagi sa kabubuton sa Dios. O daghan kaayo kog na nabatian sa gipahinumdum kanato or sa ato ang missionary karon dinhi nga si Sir Espinido nga si Sir Juvie nga bisan sa iyahang pagkatao sa iyang naagian pero makita nato nga nahimo gid siyang instrumento to spread the words and the teachings of Jesus Christ kanato. Nagpasalamat jud ko nga giimbitar ko ug ang katong nag-imbitar nako tara dito nga niadto sa office. This is a priceless moment para nako. Daghan gyud kay kurog nakatunan and I will try my best to do better sa ako ang pagpanerbisyo sa atong lungsod, sa among lungsod sa Saremehio. Akong nakitaan nga probably naatay mga pagkuwang, naatay mga tawhanon nga mga hiyas nga ato lang gihapon atong mabuhat nga makaingon ta karon nga murag sayop di ito or nanubrara. Pero sa tinud-anay tao raman sad gyud pud ta nga makabuhat og mga kalapasan. I am trustful and trusting to the Lord nga iya haragyud gihapon kung pasaylohon basta pangayuan na nako ginagpasaylo sa tinud-anay. Unya I think I can be a better servant of the people karon nga nakabati kog daghan kayong mga pagtulunan sa cancer. I am so blessed karong gabi una. I really wish nga I can come tomorrow sa tinud-anay. Akong i-arrange ang ako ang kuan. Naalan jud ko yung mga tulo ka book invitation tomorrow. Pero kung mabakante gani yun ko in the morning, maki-coordinate lang niya ko sa time yun sa inyuhang adlaw naman ugma sir no ang ato ang kuan. I am more than willing to come and to listen more. Nagpasalamat sad ko nga gi-summarize balik in brief ang inyuhang nagian nga pila na ka adlaw. Unya karon ika-unom naman dagway-darong adlaw. That would be ang ugma maang ato ang culmination. So actually I think nga ang kaning akong pag-anhi dinhi for me, for my personal take, this is a blessing from the Lord. This is not incidental. I would like to assume that kay sa tinud-anay murag daghan gyud kaayo kung i-apply sa ako arong pagpadayon pagdas sa moang lungsod. I still have almost a year to go sa ako ang termino karon sa pagka mayor sa lungsod sa Saremehio. Kani siya akong paninguhaon that I can use the thoughts, the lessons, and the teachings nga ako ang nabatian karon nga gihatag sa Ginoo pinaagi sa ato ang meeting nga gihimo karon dinhi. I consider this as an additional strength nga gihatag kanako sa Ginoo. Pasalamat jud ko sa iya. Of course, sa gihimong instrumento og ang kato nag-imbitar og I am so very happy to meeting you all nga nakakita ko sa inyong congregation karon nagkatigo mo dinhi inani di ay ang ato ang pagtuon o pagpaminaw o pag-express sa ato ang faith sa ato ang labaw makagagahom sa langit. So, daghan gyud kay salamat sa inyong pag-imbitar nako. Wa gyud ko nagmahay. Wa gyud ko nagmahay sa tinud-anay from the bottom of my heart. Wa gyud ko nagmahay nga nianhi ko. Mayong gabi sa tanan. Okay. So daghang salamat no. Honorable Attorney Alfonso Pestolante. So daghang kayong salamat mga kaigsunan no. Ayaw kalimti pagbalik ugmang adlaw na atay programa diri. Magsugod alas 8:30. Mao na nga
Ato ang dapat hinumduman kung unsa ta karon kadaghan dire, nagi tendency nga mudaghan pa gid ta. So mao gini dapat nato hinumduman. So karon kagabion na mga kapaglaom ato ang nasaksihan ang last nga kagabion sa ato ang 7-day summit ug ugma kini tapuson diri gyapon dapita sa Prince Express Inn ug nang hinaot pug ko mga kaigsunan nga mobalik gyud ta. Dayon inigkahapon pa gid niya na napagid tay series of songs. Mustorya gyapon si Sir Jovi may tungod sa iyang pagtuo isip usa ka misyonaryo. So di na nato ni dugayon kay nagkalaom ng kagabion mga kaigsunan. Ako ang gidapit ang atong mga kaigsunan, mga kaigalaan, maghatag ko last nga kataga or panultion. Ug moingon gani kong higala, mutubag tag dasig. Higala! Dasig! Mamarog ta para sa pag-ampo nga igatag kanato pinaagi ni Brother Paul John Abalye. Magampo ta, amahan na mong abalaan nga tunong sa katasan sa kalangitan. Salamat Ginoo sa kalampusan, sa lahi na po nga adlaw Ginoo, nga kami nahimong nagmalampuson sa pagsangyo sa iyong pulong. Giyahay kami kanunay Ginoo, nga kami mamahimong andam og permanenteng andam sa imong pagbalik. Kini among gihangyo og among madawat, pinagi ug lamang kini sa among luwas. Amen. Okay, thank you once again. And sa tanan nga mga viewers natay 5,000 plus nga nagtan-aw gyud karon nga gabi igsuon. So thank you so much sa tanan, and of course thank you kay Mayor. Thank you sa atong barangay captain, sa atong mga uniform. Atong tropa, thank you so much for your time and for your effort from Bureau of Fire Protection and from our uniform personnel nga ni adin mismo mga kaigsoon. And so for tonight, sa tanan nga nagdesisyon, katong naulaw, katong wala pa nakalingko, nakaanhi, please, may anaata, if you are willing, tomorrow natay bautisa mga kaigsuonan, it is our time, mga kaigsuonan, to accept Christ as our personal Savior. So once again, dagang salamat sa atong mga higala nga nagtanaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. And thank you so much because tomorrow at 7:30 or 8 in the morning, magsugod ta dinhi mismo sa atong venue mga kaigsunan, uban sa atong tibuok ka distrito, kauban sa atong district pastors, sa inyo din ni nalipay mi nga nakaani mi, kauban ni Sir Juby sa Bugo mga kaigsunan, just to say thank you and praise the Lord. See you once again sa tanan nga ato nga mga viewers right now. And this is Kapaglaom J. Policarpio, all the way in behalf of Espinido team. Thank you once again and God bless. Okay, salamat.